Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon, may katiyakan. Huwag mag-alangan, tumawag sa Kanya. Siya ang kasagutan, mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Hindi mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan og kalampusan sa ato ang pagtrabaho ni ining adlaw. Dalaygon ang Dios nga atong gilagaran nga namoy nagproteksyon og pahimutang sa matag-usa nato kakinabuhi. Sa atong pagsugod ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Ang magpabili, amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga maoy nag-amuma sa matag-usa nga misalig bidangog kanimo. Dios nga matinud-anon sa tanang mga tao nga mituo nga matinud-anon sa imo mga pamaagi. Gipasinati nimo o Dios ang matagpulong nga imong gibilin sa balang kasulatan. Ug imong gipasinati sa mga tao nga mituo kanunay nga nagkinabuhi sa imong mga mensahe. Ug amo kayong nasinatian o Dios nga ang imong mga pulong dili gid mapakyas. Ang imong mga mensahe Ginoo mudala gyud sa kinabuhi sa tao diha sa imong panalangin. Ug salamat o Dios sa imuhang pagdasig paglig-on kanamo aron kami nga nagtuo kanimo magpabilin nga matinud-anon, magpabilin nga mubarog o Dios diha sa mga pagpadayeg pagpasalamat sa bisan unsang sitwasyon o sa mga
mga pagsulay nga among masinatian sa among pag-alagad kanimo. Gihimo mo kaming mapaubsanon, gihimo mo kami o Dios nga mapailubon sa tanang panahon. Aron kami o Dios makaalagad kanimo. Aron ka o Dios among mabayaw, mapataas, mapasidunggan sa among kinabuhi. Wala gyud mi mahimo kun wala ka. Imong gipaabot ka namo, gipakita ka namo nga wa gyud mi mahimo. Butang nga angin namong makatunan. Aron kami o Dios dili gayud makahukom ni bisan kinsa. Dili gayud magpakamaayo sa among kaugalingon nga tusuban. Kay wala ni mahimo kun wala ka o Dios. Imo kami gitudloan o Dios kung unsaon pagkamahigugmaon, unsaon paghigugma kanimo o paghigugma o Dios sa among isig ka tao, labi na gyud sa among isig ka magtutuo. Salamat o Dios kanining adlaw magpanalangin ka na usab ka namo. Nining gabiona panalangina na usab nimo o Dios ang among kinabuhi. Diha simo mga mensahe o mga pulong nga amo karong madunggan. Tagaan mo kami kalampusan, kadaugan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa matag usa. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanato mga kigsuonan nga nanugkad sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga sityo sakop sa atong barangay Sardinia. Ug mayong gabi, may pagiguban sa tanang makugihon ug mainiton ug labos sa tanan ni adtong nadasig sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Good evening. Ang tanan nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios matud pa sa mensahe sa Ginoo, dili gayud niya pasagdan. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga igsuon, Brother Moses Cardente, Brother Pedro Arsola, o sa tanong mga kaigsuonan nga nanukad sitio tubod o diha sa proper Sardinia, ilabi na ni Brother Dondon. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, maayong pagiguban, maayong pagpamati ilang ato mga kaigsuonan diha sa sitio Ampag, sitio Linaw, o sitio Kalatagan, o sitio Pantag. Ato mga kaigsuonan nga padayon nagpaminaw, ilabi na sa mga Dinuyo family, nilang paring Joel, nilang Maring Cora, og ni Day Pamila, og ni Dong Albert. Maayong gabi magpaminaw. Yarita og sa tanan nato mga kaigsuonan, ilabi na Papa Binbin, Mama Bibin, og maayong pagpaminaw ni Dayinian og kanato mga kaigsuonan diha. Good evening sa mga De Villeres family, mga Tamayo family. Good evening. Dalaygon ang Dios padayon nagpanalangin ka natong tanan. Adubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang maayong pakiguban, maayong pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nakasuod na sa ato ang Facebook Live. Ilabi na usab ni Gina Kamahalan. Maayong gabi ninyo diha sis. Good evening ug maayong pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan nga inyo mga kauban. Si Akira Manukan, maayong gabi po, Pastor. Maayong gabi ni Sister Waning Dignos, maayong gabi Pastor Gideon. Request ko Pastor, daygonta ang Dios. Maayong gabi ninyo diha Sister Waning og ni Brother Danny nga nanoga diha sa Tisa, Cebu City. Ikabalos ko mga padayik, ikabalos ko nimo. Ato tagan og pagtagad mga kaigsuonan nga awit makalangit kag request dere, daygonta ang Dios. Mayong pagpaminaw ni Nelrin Dosel Yagni. Mayong gabi sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. God bless you, more power, Pastor Gideon. Thank you Lord. Ni Pastor Carmen Mahilom Badigi, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo. Maminaw na usab kami diri sa mga mensahe sa Ginoo. Mayong gabi ni Brother Toto, mayong gabi ninyo diha Pastor, ug mayong gabi sa tanan nato mga kaigsuonan, ilabi na sa imong pamilya ug mga anak. Mayong gabi. Mayong gabi Pastor Gideon, request ko daygon ka o Dios. Mao na siguro ni ang inyong request Brother Danny. Si Ate Ars, mayong gabi Gina Kamahalan, salamat kayo sa imong pagkamapugihon pag-share sa itong programa. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Albert Balumar. Mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko, once here in Dumaguete. Request song Tawag sa Pagkabalaan.
Nindot kayo ang mga mensahe awit mga kaigsuonan matod pa pagkataho mga panalandungon nga kung kita makatigom nga may kalipay ug pahiyom. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang mga mensahe sa Dios pinagi kang David diha sa Salmo 133 bersikulo 1. Pagkanindot o pagkamaayo kon ang katawhan maghayusa nga magpuyo, kung maghayusa malinawon nga malipayon. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Rizal ug mayong pagpaminaw ni Celia Tabanaw, ni Mildred. Good evening Pastor, please pray sa ako ang hilanat, ubo, sipon, sakit sa tiyan, kabuhi ug naapay nanurok sa ako alawas nga star ni ako hilanat ato pa nag-start ni akong hilanat ato pang Saturday tapos malipong ko ug mobarog but praise God kay atong Sunday nakaya ra nako barog kay gawali ko sa mga kaigsuonan. Gusto ko magpa-check up pero dili mahimo kay way igong budget. Let's pray mga kaigsuonan. Amen, amen. Ato na nga dadon sa pag-ampo nga mag-provide ang Dios o maghatag og kompletong kaayuhan ni Mildred, no? Si Merlin Garganera, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo makadungog na usab kami sa pulong sa Dios. Request kog song Pastor Milagroso. Salamat Pastor and God bless all. Simbahon ta ang Diyos sa walay katapusan. Daigon ta, daigon ang Diyos. Mayong pagpaminaw, happy listening. Happy watching ni Rick Lazaga Artaho. Good evening Pastor, watching from Davao City. Request kong kanta Lahutay. Pastor, salamat sa pagkanta and God bless. Si Recto Hubay Brinda, maayong gabi sa tanan. Shout out ko Pastor diri sa Malaysia. Awit makalangit atong tagaan pagtagan tawag sa pagkabalaan diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nagahula. Ikaw ug ako mga kaigsuonan gidasig gid sa Dios. Gipahinumduman gid sa Dios. Samtang buhi pa ta magkinabuhi kitang balaan. Ang makatabang nato mga kaigsuonan aron magkinabuhi kitang balaan kana bitang tinuod nga teaching. Kanang tinuod nga pagwali ba? Tinuod nga mga mensahe nga gikan gid sa Dios. Ug ang tanang mga mensahe nga gikan sa Dios mga kaigsuonan makaplagan gyud nato diha sa Biblia. O hinungdan, ikaw ug ako gidasig sa Ginoo nga atong siguruhon ang atong mga nakatunan. Kinahanglan gikan gyud sa Biblia ang atong nakatunan nga mga pagtulunan. Daghang kaing klase nga mga pagtulunan nga angay natong ikinabuhi. Pagtulunan mahitungod sa atong pagpuyo sa kalibutan, pagtulunan mahitungod sa relasyon o pagpuyo. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ilabi na sa mga balaod, pagtulunan sa paghatag, pagampo, pagpuasa, pagtulunan mga kaigsuonan diha sa mahitungod sa pagpanapaw. Maunay angay natong tukion o kanang tanan naagyo na sa Biblia. Maayong gabi, maayong pagpamina ni Rizal, maayong gabi Pastor Gideon, dalaygon ang Ginoo ang Dios. Sa matag usapoy di request makalangit Pastor gugmang maunongon. Thank you Pastor and God bless. Si Pastor Carmen Mahilong Badigi pwede request song Pastor wala higayon. Okay, ako ni nga tagapagtaga. Hawang Diyos sa imong mga pagsimba. O hawang Diyos sa imong paghigugma. Nangita ang Dios mga kaigsuonan sa atong pagdayo, sa atong pagsimba. Ang tinuod nga pagsimba mga kaigsuonan, katong mga tao nga nagsimba nga naghayusa nga ang mga pagtulon-an gikan gyud sa Biblia. Kay maunay giingon ni Hesus mga kaigsuonan diha sa Mateo 15 8:9. Dunay mga tao nga ang ilang pagsimba wala gid kahimot-i sa Dios. Kay ang ilang mga pagtulon-an diha sa ilang pagsimba o sa ilahang gisunod nga mga doktrina dili man gikan sa Ginoo kundi gikan ra man sa tao. Mao na nga naay mga nagsimba mga kaigsuonan nga nagsampit og Ginoo apan wala dawata sa Dios. Kini gisulti og gisiguro ni Ginoong Hesus aron ikaw ug ako dili malimbungan.
Si Maria Hilin Hamil Ngoho, maayong gabi pastor, og sa tanan misunod sa ang pulong mo kinabuhi ko dalaygon ang Dios. Si Mimi Dalio, good evening pastor, watching from Davao City. Request kog kanta lahotay. Ako ning katahon. Si Duna Dakiado Tabuada, maayong gabi pastor, og sa imong pamilya naminaw diri sa Hong Kong dalaygon ang Ginoo. Request kog kanta pastor Milagroso. Kumusta mo diha sa Hong Kong, Sister Donna? Og kumusta mo diha? Naapod sa Hong Kong si Sister Jinilin. Ang Diyos magpanalangin, no? Si Kobe Jan Sermona, good evening pastor, maayong gabi sa mga followers ni Jesus kay sa mga igsuon sa Ginoo. Pa-shout out pastor kay Sister Liati sa Kapanyo, kag Ryan Sermona, Pastora Nanilin Salcido Lanzarote, request ko pastor kanimulan. Thank you, good pastor. You're welcome, Kubijan Sermona, og maayong gabi sa tanang mga pastor nga nagsunod ini mga programa. Ang Dios padayon mag-uban magatagbo sa tanang mga bulaton nga gisalig sa matagusa. Ay nga ga-request mga kaigsuonan nga idugma ang Pangulo. Ako nga nang taganog pagtagad, pero murag taas-taas kayo kung ako nang tagtahon. Awit Makalangit Milagroso, dunay duha ka igsuon nato nga nag-request aning Awit Makalangit Milagroso. Aniya dunay awit diri nga walay higayon og kanimulan. Sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan, doon na gyud tay mga masinatian nga dili maayo. Sa ato ang pisikal, sa ato ang pagpuyo, panginabuhi, apan hinumdumi ang Dios nga atong gilagaran milagroso. Makaayo siya sa unsa may ato ang mga maagian nga dili maayo, nga bation, mapisikal, emosyonal, ibin mga kiigsuonan sa mga material o pinansyal. Ang Dios nga tong gialagaran walay dili niya mahimo aron iyang ayuhon ang unsa may dili maayo nga miabot kanato. Usa ra gyud ka mensahe nga gidasig sa Ginoo nga aron masinatian nato ang milagro sa Dios, ang pagpabilin ni Kristo. Ang tao nga nagpabilin diha kang Kristo Jesus makapangayo bisag unsa. Ingon si Jesus, pabilin kamo kanako, ako magapabilin kaninyo. Pangayo kamo bisan unsa, madawat ninyo kini. Pabilin diha sa iyang mga teaching, sa iyang mga pamaagi, sa iyang mga saad, sa iyang mga pahimangno. Maunay angay natong susihon o tingkayon sa matagusan nato kakinabuhi. Sa dihang magpabilin ta kang Kristo, ang pagkamilagroso sa Dios masinatian gyud sa matagusan. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw. Ni Nior Edgar Sumampong, maayong gabi natong tanan, nalaygon ang Dios. Si Girly Salvia Pigalan, good evening Pastor Gideon, pwede request kog kanta Makalangit Pastor Lahutay, salamat. Si ato ng kantahon ang Lahutay o niya gugmang maunongon o niya higugmang imong Pangulo ako ng tagaan niya pagtagat. Si Imding Lasa, maayong gabi Pastor, nausap pwede ko mangutana nimo kung nga ngano isip Kristiyano usahay dili man sila modawat og komunyon. Unsay ikatubag nimo Pastor? Gusto lang nako mahibalo kay hangtod karon na apay dili mo dawat og komunyon. Wala lang gyud nila masabdi. Doon na siguro yung mga nagkalaingang mga rason o hinungdan sa ato mga kigsunan nganong dili sila mo dawat og komunyon. Usa sa mga hinungdan wala kay nila masabdi. Or ikaduha mga kigsunan, dili sila andam, dili sila takos. Kay doon na may mga pasidaan magod ang paghimo og pagdawat anang komunyon. Kung dili takos, makasala ta. Matud pa sa giwali ni Pablo mga kaigsuonan diha sa unang Korinto.
ako na ning tagaan sa pagtagad. Unang Korinto kapitulo 11 maning communion. Ako ni siyang tagaag pagtagad. Balaang paniapon. Sige. Diha sa unang Korinto kapitulo 11 sugod og 17 gihatagan og konteksto or uluhan ni Apostol Pablo ang paniapon sa Ginoo. Diha sa bersikulo sa unahan mga kaigsunan doon na say mga pahimangno pasidaan. Ingon dinhi sa 27, busa amo kaon sa pan sa Ginoo ug moinom gikan sa iyang kopa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa ilang kaugalingon unya mokaon sa pan ug moinom gikan sa kopa. Kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug iniinom niya sa kopa, siya ang nagpahamtang og silot sa iyahang kaugalingon. Daghang mga gipakita nga mga hinungdan o rason ang gipasabot ni Apostol Pablo nganong ang tao dili mo dawat, dili mo take og communion tungod kay wala pa nila masabti gyud ang unsa gyud kahulugan. Wala kay nila masabti ba? So dili sad na maayo mga kaigsuonan nga mo tikag communion nga wala kay kakasabot, kay ang resulta ani mga kaigsuonan dunay mga silot ug dunay mga dili maayo. Matud pa diras 30 mo hinungdan nga daghan kaninyong masakiton, nagmaluyahon, gani ang uban nangamatay matud pa ni Apostol Pablo. So dili siya basta-basta ang paghimo ug pagtik sa maong balaang paniapon. Unya kung doon na may mga dili maayo nga moabot, dunay gipakita ni Apostol Pablo nga kanang pagdasig, pagligon. Apan kung silutan kita sa Ginoo kini maoy pagpanton lamang, kanato aron dili kita mahiapil sa inigsilot niya sa kalibutan. Diha giklaro mga kaigsunan nga dunay nagkalinlaing kahimtang o kahimtang sa silot. Kana bitang na ay mga taong magkasakit, dunay mga taong magmaluyahon, dunay ubang ingon si Apostol Pablo nangamatay, pero silot na siya mga kaigsunan nga dili pa gitawag ni Apostol Pablo katapusang hukom, katapusang silot. Mao na nga magmantay ta insakto gyud pod ang gibuhat sa uban mga kaigsuonan nga dili sila basta-basta mo partake og communion, dili sila basta-basta mo mudawat og communion. Una, tungod kay wala kay nila masabti ang kahulugan, or ikaduha dili sila takos, dili sila prepare. So kinahanglan ma-prepare una sila para mahimong panalangin ang pag-take nila communion. Usas mga kulang anak kana gyung pagpasabot o kaha gipasabot na pero wala guide kaayo maapsi kay dili manggud tanang tao mga kaigsuonan dali kayo makasabot. Dili tanang tao pareho nga dali kayo makasabot. Dunay mga tao nga dugay pud kay makasabot, pero kung makasabot na dili gyud basta-basta nga mobiya sa unsa may pagtulunan nga ilahang gidapigan. Si Ilnando Serwi Ilnando Pirasol, hi Pastor, pakiwali sa Marcos 10:19. Okay, Marcos 10:19 ato niya nang tagaan og pagtagad ha. Ako ra ning screenshot dire para ako ning matagaan og pagtagad. Si Marlene Garganera si Gina Kamahala na abay libre nga check up Pastor sa Government Hospital. Libre nga check up. Wala ko kaayo yung idea tungod kay naanak ko diri sa kuan. Naanak ko diri sa Bukid. Kung sa mga gobyerno sa hospital orag libre man ang check up sa mga sa kuang hibaw-an ha, sa mga gobyerno nga mga hospital libre man ang check up sa mga kuan kanang doktor, wala may bayad, pero dili ang imo man mabayaran ana dili ang doktor. Ako ra sa ning isumpayan o sa ang kanta ha. Ari sa ta sa walay higayon. Sige, ako aron dili maputol ang awit nga ato ang gihatag diri sa ato nga programa. Ang doktor sa gobyerno nga hospital wala gyud na sila bayad. Ato nang klarohon na. Sumala ra pod nas ako ang mga na-experience. Ang problema lang
Kay dili sila mo check up kung walay mga laboratory result, walay result gikan sa laboratory. Before na sila mo check up sa usa ka pasyente, ang pasyente interviewon usa sa tigdawat kana bitang I think murag nurse siguro ng tigdawat, tig interview unsa may imong gipamati, interviewon usa ka dayong isulat ang imuhang problema dito, unya muhatag sila request, unya requestan ka og laboratory. Katong laboratory, for example CBC, urine, mautoy imong bayran. Kay og wala sad kay ikabayad ato, di gyud pwede nga ma-check up kas doktor. Kay unsa may iyahang basihanan sa pag-check up kung walay resulta? Ang doktor mo base na siya sa imuhang resulta sa imong laboratory, para maka-advise na siya o makahatag na siya insaktong tambal kay maunay ilang gitun-an. Gawas kon ari ka sa doktor sa mga binisaya bawal sad na sa mga binisaya, di wa man na magkinahanglag bisita, hampul-hampulan ka, tagnaon ra ka, unya tumutumuan pa ka, o usahay ingnon ra ka nga gisampalong nagdili ingon nato, ingnon dayon ka unsa nakit-an ikaw sa ako ang bulang kristal, doon na kay gitagang kawayan, unya dito kagisampalong mo nang nahiwi ang imuhang naong ala pag laga og itlog or pagluto og itlog, unya pag ihaw og ugis nga manok, ay nanaon lang ka. Pero sa ospital nga doktor, dili na siya mo check up ang doktor, walay bayad ang doktor, pero mo na siya ako nang balikon, adto ka makabayad sa imuhang laboratory sa request nga ilahang pangayoon, like CBC, urine, ug uban pa, tudi iko ug unsa pay mga ilahang ilang nakita sa imuhang balatian or sa imong lawas nga gikinahanglan nga diha ka dapat i-laboratory. Nga diha ka makabayad sa ilahang laboratory. Di man ka check upon kung wa kay laboratory result. Kay dili man na kanang mga doktor sa hospital, sa gobyerno nga hospital, dili man na sila kanang binisaya, dili man na priya nang tagna mga kigsuonan. Salamat kay sa pangutana. Inana ang akong nasakpan sa imong pangutana. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Si Ilnando Serwi, hi pastor, request ko dili ka bayran. Sige, ako ni nga tagaan og pagtagad. Walay higayon nga imo kong ibiyaan, walay higayon nga imo kong ibuhian, gihawi Mayo nga pagiguban ni Mark Garnira ug maayo pakiguban ni Gina Kamahala na ay may libre nga check up pastor sa government hospital. Sa ako nang gikaingon, sa ako arang na experience tanan nga mga government nga hospital, libre man ang check up sa kuan kanang doktor. Gawas lang sa private, nangyo na sila bayad. Pero dito lagi ka makabayad sa laboratory, kadi lagi ka pwede check upon kung wa kay laboratory result. Diri sa kuan siguro sa Cebu City na ay doktor na mo check up nimo, pero pabalikon lagi ka, dili ka tiwas og check upon sa karon dayong requestan kag laboratory day pabalikon ka, abot pasabot murag partial pa nga check up ana lang. Di gyud na sila mohatag og reseta kung wa gyud kay result sa imuhang laboratory. Kay di gyud na sila samas anang mga binisaya nga tagna-tagnaon ra ka. Libre na sila, pero dito gyud ka makabayad sa kanang ilang i-request nga laboratory. Ana ha? Mo na imong panganduman o niya ang imo pong pamplite. Kaya nga bamukong rasad ka. Hi pastor, request song dili ka bayran. Ako na nabasa no, si Lister Kaji. Good evening pastor, request kog song Tumawag Ka.
magpalangit kanimo lang diri lang sa tong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay gud ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Si Dante De La Torre, good evening pastor, naapod ko na minaw sa imong mensahe ug pag-alagad sa Ginoo. Si Julian D. Iran, good evening pas, more blessing nimo sa imong pagpamuhat sa kabuton sa Ginoo. Salamat kayo, I receive and I agree. Si Meldred, matod pa, request kog song pastor, magbago ka na, kaibigan. Muna nindot ng mensahe, no? Magbago ka na. Si Gina Kamahalan, si Susana Pablio nga nanukad dihas Thailand, maayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanang anak sa Ginoo. Kumusta pastor? Minaw lang ko samtang naglakaw paingon pahuli. Dalay ko na nga taong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo, okay ra gyud mi. Si Julian D. Iran, good evening pastor, request ko ang magpadayon. Si Pamila Katalan Dinoyo, salamat sa Ginoo sa maayong panglawas nga gihatag nimo diri kanamo. Mo na pinaka-importante. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo sa tanang higayog panahon. Salamat kaayo ni Day Pamila og ni Gao Albert. Usas mga kaigsuonan nato diri, mga kaigsuonan nga gihatagan pod og hiyas o talento sa paggamag mga ice cream. Last Christmas party nato diri mga kaigsuonan, ilagyot ang ipatilaw og pagkanindot apog ice cream. Naagyoy mga talento gyud nga gihatag ang Ginoo sa matag usa, og kining maong talento magamit sa ato ang pagpuyo o pagkinabuhi sa kalibutan aron makapadayon tas pag-alagad sa Dios ngatong gialagaran. Si Pastor Dante Roes, mayong gabi Pastor Gideon, watching from Santa Cruz, Liluan, Cebu. Mayong gabi Pastor. Pastor Dante Roes, mayong gabi may pagpaminaw. Si Norberta Yotratsi, good evening Pastor Gideon, sa tanang nagsunod sa imo ang programa, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Request song awit Kagawasan by MG Flores. Salamat Pastor and God bless, watching here in Pindoy. Si Uberes Gina, Pastor, mamalihog ko og apil sa prepas recovery sa ako ang pamangkin na sa ospital. Ayun sa Ginoo ang imuhang pag-umangkon Sister Uberes. Si Padayon bisag unsay sitwasyon, good evening Pastor, replay ra ko ugma. Ang Dios magpanalangin kanimo Brother Gilon, og si Uberes matod pa ikaw ang guson. Si Wilda Prospero naminaw usab sa atong programa. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi Pastor, watching from Panglao, Bohol. Salamat kayo sa inyong nga pag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Girly Salvia Pigalan, request ko makalangit Pastor gugmang maunongon dito sa cross. Ako ratong unahon tong request mga kaisonan, pipila ka tumiaging adlaw niya napoy ni request sad atong higugma ang imong pangulo. Ako ratong unahon kay medyo taas kaayo. Ani ako rang isunod ang gugmang maunongon, alahutay og dito sa cross. Pero kung dili makaya, kana lang tipila ka mga kanta ha. Ay mura og naulan-ulanan sa tagaganina, mura ni pagaw-pagaw putagama. Pagiguban ni Maria Hilin Hamil Goho, request og awit makalangit hangtod may kinabuhi.
Si Alex Castillon, maayong gabi Pastor Gideon, request og song Makalangit Pangako. Sige, kung napay time ako rin matagay pagtagad ha. Si Evening Lasa Pastor, nagpasalamat ko sa Ginoo samtang nagpaminaw ko sa imong mensahe. Daghang na bless ako mga silingan og naapod masuko. Kanako kay disturbo daw ko pero wala nako pa sinon kay nahigog maisip mga Kristohanon maob kaobsanon gyud kita. Pero kung naagyod disturbo gyud mas maayo kay nahinayan lang kay nahinayan lang sad nato kay mao gyud nay kahimtang pod sa pagkamapaobsanon. Labi na gyud ay naro mga orasaha kung naay mga nagklase bitaw ato lang pod i-adjust no ang ato ang volume para dili gid ta kaayo makadisturb pod sa uban no. Kita po'y mosabot labi na gyud sa mga naay mga estudyante wala nga ato lang gyud nga sigurohon nga kita'y nakasabot kita po'y mo adjust. Sige, ako ang awiton ang gi-request nga higugma ang imong pangulo. Nakita mo na ba imong kausawan? Nakita nahingpit mo na ba imong kabaguhan? Dili na ba nimo balik-balikan mga bisyo mo sa kalibutan? Pagkaan nindot magpuyo ang pamilya mo imong kauban. May mga taong karong bisyoso pa, may mga taong puno pagdaot ra. Silos o kasina maoy nakapabuta. Nasabtan mo na ba mga kasuguan? Ginabuhi mo na ba mga pagtulunan? Mga saway, mga pagpadlong maoy mong gikinahanglan aron matarong ang pagkuyo mo sa kalibutan. Pagmata na igsuon ko, pagsumitir sa Pangulo, dili katabang ang sigig reklamo aron ikaw mahingpit mabag-o. Higugma ang imong mga pangulo samtang siya kauban pa nimo. Kay ang tanang gibuhat mo wala buhata diha sa tao, ibuhat mo sa Ginoong Hesukristo. Pagmata na igsuon ko, pagsumitir sa Pangulo, dili katabang ang sigig reklamo aron ikaw mahigpit mabag-o. Ning kamorti samtang buhi ka pa,
iwasan siguro ha. Buhata ang tanang maayo, katos tanang mga tao, ilabin na sa atong mga Pangulo. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makaalabang ka sa pagsulay. Matinun-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos tumuli o ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya ay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot daygasya, o dili ka absan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan,
kalisdanan kasakitan, di na may lutlana, busayaw kaloya ay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ang gugmang maunungon og dito sa cross ako ang katahon niya mansaap nga pulong sa Dios. Awit makalangit dili ka bayran humanini mo ato natas pulong sa Ginoo. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko ug giampingan. Si Marilyn Orision, good evening Pastor Gideon. I'm watching from Antaplaak, Davao de Oro. Salamat Ginoo, dalaygon ka nga Dios gikan ni Starwaning Dignos. Si Kubichan Sermona maayong gabi og si Duna Dapiado Tabuada. Maayong gabi ni Noli Prax sa Nico, maayong gabi ni mo Pastor Gideon og sa tanan nga nagatagamtam sa pulong sa Ginoo. Si Gina Kamahalan na dito sa cross, okay. Ug maawit makalangit sa lapi ug bulawan. Salamat Pastor gikan ni Girly Salvia Pigalan. Nida Banawan, maayong gabi Pastor. Si Crispin Sibiliaraza, amen. Si Joel Magwan, good evening Pastor once again from Jinsan. Salamat Pastor kay nakapaminaw na pud ko sa pulong sa Dios. Pwede request og song ikaw ang kong kanako unsa man ni. Si Antonio Matugas, good evening Pastor, dalaygon ang Dios. Si request og Steel. Si siya Nanghay, maayong gabi Holy Communion is Holy Sacramento. Gikan ni Pastor Dante Roes. So Holy Sacrament. Si Ashley Akol, good evening Pastor Gideon, maayong gabi. Si Nida Naro Tamba, maayong gabi Pastor karon. Gyud ko nakapaminaw sa imong live Pastor tungod wala kaayoy signal diri sa mo. Sige. Si Pastor Kiring, Gregorio Kiring, good evening Pastor, salamat sa Ginoo. Minaw na sabi sa pulong ni God. Imong giwali Pastor, kantang Makalangit Laho Thailand. Sige, ako nang nagkanta. Si Lorna Revilliosa, hi, good evening Pastor Gideon. I bless me now na sad ko ang pulong mo kinabuhi ko. Mauni ang makadasig ug makalig-on sa akong pakigugma sa Ginoo. Praise God, praise the Lord. More blessing and strength and good health always to you Pastor and your family. Daghan pa jud nga maluwas. Praise the Lord. Watching from Inglanelia Cebu. Salamat kayo Sister Lorna Revilliosa. Ang Dios magapanalangin kaninyo diha. Sister Pasa, mayong gabi. Si Jocelyn Legar Immaculada, hello Pastor. Ay Immaculata. Hello Pastor Gideon, mayong gabi og sa inyong tibok pamilya and all viewers. Romilita Bugais, mayong gabi. Wala signal, reply na lang ko. Sige. Si Consolation Baiser, maayong gabi Pastor Gideon watching in Maldrid, Surigao del Sur. Glory to God. Si Kimberly, maayong gabi og si Emeline Calago Remorta, maayong gabi Pastor. Tinuod ka na nga communion sa akong pagsabot kay Covenant og kita mangayo tagpasaylo. Sige. Si Mary Grace Dumahil, good evening Pastor. Nagdamgo ko sakay unya tulo na nako katunga ang duha ka lalaki na asa tumoy ang ihaman daw gitulis daw ko nagkita mi suko siya nga ako daw gipadakop unsay bot ipasabot. Sige. Ang mga mensahe nga samaan na usahay nagpasabot na nga dunay mga pagdaot pero dili dapat na nimo tutukan og dili na nimo tagdon.
kay usa na lang na ka mga mensahe nga makapadisturbo sa imong pagsalig sa Ginoo. Kanimo dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Dili ta kabayad mga kaigsuonan sa lapi ug bulawan tungod kay wa tay atoa. Ang kinabuhi Amo na ginay klaro mga kaigsuonan wa tay atoa. Iya sa Ginoo gikan sa Ginoo ang tanan. Kung unsa may naa nato gipialan ra gid tas Ginoo. Si Henry Cuevas, Pastor, always ako nanood live mo, Pastor. Ano yari sa California, sunog normal ba yon? Aduna gyud mensahe ang Dios. Aduna gyud mensahe ang Dios sa kuan kanang sunog sa California, sa Los Angeles. Tungod sa wala na gyud gugma ang tao, wala na gyud pagtuo ang tao. Unya gawa sa wala sila pagtuo sa Ginoo, ila pag yung gibugal-bugalan ang Dios, ilang gisulayan ang Dios. Kato nga sunog kung imo gyud siyang tan-awon, wala man gyud ta sa kuan ba kanang sa aktual sa kana bitang wala gyud ta sa aktual nga sunog ang atong makit-an sa video. Unya sa video mga kaigsuonan kanang pwede na siyang ma-edit, pero katong na ay nag-live kay nagtan-aw man gyud ko sa nag-live, di gyud to edit, live gyud to siya na gyud sa aktual lamang. Dunay diferensya ang aktual kanang ikaw gyud makakita ba kaysa imuha nang nakit-an sa video. Pero sa live na to makit-an mga kaigsuonan, moingon gyud ta nga even ako mga kaigsuonan makumbinse akong kaugalingon ba nga dili to siya kanang sunog nga walay mensahe. Dunay dako kay mensahe nganong nahitabo tong maong sunog. Kay dili gyud siya moingon gyud ta nga ako ang kaugalingon ba makumbinse gyud anang pulong nga di siya normal. Dili siya normal nga kuan kanang sunog. Dili pod abnormal. Ang pulong nga dili siya normal, nagpasabot na siya, pwede na siyang mapasabot nga kuan ba kanang sunog siya nga dili ordinaryo. Dili siya ordinaryo nga sunog. Muna nga dili siya normal nga sunog, kay dili siya ordinaryo. Kamaong mga katungaong sunog mga kaigsuonan. Kay imagine ang kanang murag lubi sa atoa kung sa kahat ng klase nga naanila no. Mga kahoy nga kung imong lantawon subdivision, inana ang nahitabo na sunog tanan. Nya dunay usa ka balay mga kaigsuonan nga wala masunog. Nya karon giilugan dayon sa mga relihiyosong mga tao. Moingon ang mauban nga ang balay nga wala masunog ang tag-iya SDA. Ang uban pod mayong Katoliko. Nag-ihanay dayon og kanang iluganay ang mga relihiyosong tao para ma-advertise nila sa ilahang simbahan nga nag-uban gyud ang Ginoo sa ilahang relihiyon. Mao na nga diha sa mao nga sunog sa Los Angeles sa California mga kaigsuonan, dili siya normal. Buti pasabot dili siya ordinaryo nga kana bitawng kayo. Dunay say mensahe. Gani kung imong tan-awon ang mga kana bitawng mga sitwasyon nga diin palungo na untas mga tao, dili nila basta-basta nga mapaong. Kitabangan nila og pahong. Na sila'y mga kagamitan nga wala diri sa atoa. Na sila'y mga bumbero nga gigamit nila ang helicopter, eroplano. Gawa sa mga truck nga mga bumbero, napadsud sila'y mga bumbero nga helicopter or eroplano. Pero hurot gyapon ang mga hurot gyapon ang mga balay. Ibin didto na sa kana bitaw murag subdivision bitaw sa syudad. Unya dili ra ba gyud pareha diri sa ato ang
syudad diri sa Cebu City o uban pa sa syudad diri sa Manila nga maghuot-huot ang mga building, ila dito na karsada nya nagyoy nganong mulabang gyud ang kayo sa karsada. Ang uban moingon nga tungod sa kakusog sa hangin, mapalid ang mga agipo, ang mga aligato. Niya kung imong tan-awon mga kaigsuonan, lahi gyud siya, lahi gyud nga klase nga sunog ang nahitabo ron sa Los Angeles. Lahi siya nga klase nga sunog. Makumbinsi gyud ang ako ang kaugalingon mga kaigsuonan. Kay dunay mensahe gyud ang Dios sa maong sunog. Mura ba og sama gyapon sa nahitabo ba sa Brazil? Sa diha nga ang mga tao sa Brazil naghimo og parada, unya ang ilang giparada si Satanas. Ang ilang giparada ang dagway sa mga dili gikan sa langit nga dili gyud maayo ang ilang giparada. After ato dunay trahedya. Grabe ang baha, grabe ang lunop, grabe ang katalagman. Unya before ang sunog sa Los Angeles, dunay gipahigayon sila nga kuan kanang Golden Award, masakay na sila'y kuan kanang gipahigayon nga programa. Unya ato magyong nadunggan no naagid sila'y gihimo nga pagpanginsulto, pagbugal-bugal sa Ginoo. Siguro pwede man siguro nako ning tagaan og pagtagad unsa asa to dapit nako madunggan diri sa tong programa. Ako sa nga tan-awon diri kung ako bang mapatukar ang sitwasyon sa kuan sunog sa Los Angeles. Ako sang tan-awon diri. Okay, ano yun? Kung ako tan-awon kung mapatukar ba nato. Creator of the universe, zero mentions. No surprise in this godless town. Mga kaibigan, nito lamang January 6 ay ginanap ang 82nd Golden Globe Awards na nangyari sa Beverly Hills, California. Ito ay pinamunuhan ng host na si Nikki Glaser at sa isang parte ng seremonya ay tila ba niloko nito ang Diyos at tinawag na godless town yung lugar na siyang pinagtawanan naman ng mga tao. God, creator of the universe, zero mentions. No surprise in this godless town. Ang nakakapagtaka lang dito, 2 araw lang ang makalipas January 8 ay nagsimula nang magkaroon ng sunog sa southern part ng California na agad namang kumalat sa iba't ibang parte ng Los Angeles. Ngayon ay nasa 200,000 residente na ang lumikas sa kani-kanilang mga bahay dahil sa sunog at pati nga ang bahay ng sikat na American icon na si Paris Hilton ay isa rin sa mga naapektuhan. Dahil sa pangyayaring to, ayon sa ilang netizens, ay dapat hindi raw sinasali sa mga biro ang Diyos dahil kayang-kaya nitong gawin ang mga ganitong bagay at patunayan na siya ay makapangyarihan. Ano ang masasabi mo dito, kaibigan? Okay. So usa na sa mga vlogger nga kuha pod og mensahe mahitungod sa sunog sa Los Angeles. Una nga ang tinuod dili gyud maayo nga sa mga pasiaw bitaw i-appeal ang ngalan sa Ginoo. Kay usa man gud na sa pagbugal-bugal, usa na ka mensahe nga makapasuko, makapasuko gyud sa Dios. Unya kun ang Dios nay masuko walay makapugong niya. Walay
matud pa ni David, walay makaalam-alam sa Dios. O bitaw nang kitang mga tao nga buhi pagkaron. Ampingan nato ang ato ang kasing-kasing. Dapat ang atong kasing-kasing una-una mapuno ni kanunay sa mga mensahe sa Dios. Dili sa kalibutan. Dili nato tagaan og pagtagad gyud ang mga mensahe sa kalibutan kay makakaton unya ta. Nya sa dihang makakaton ta, ingon si Solomon, maglisod unya tag kalingkawas, maglisod unya tag biya. Mao na nga sa ato ang pagpuyos kalibutan, dili gyud nato tugutan nga makighalubilo, makigkugoy-hugoy, makigamigo, amiga, makigigala og daotang tao. Dili nato tugutan nga ang atong ikakuyog, atong ikauban, ang atong ikamigo, mga daotang tao. Nya atong inumduman ang mga taong daotan, dili na sila moangkong daotan. Dili na sila magpailang daotan. Mailan lamang nato sila sumala sa ilahang mga binuhatan. Kay ang mga taong daotan, ang ilang mga buhat dili gyud na uyon sa pagtulon-an sa Dios nga atong nakaplagan sa balaang kasulatan. Ug ang tambag sa Dios pinaagi sa mga pulong nga atong nadiskubrihan di sa Biblia, palayan ang mga taong daotan. Aron ikaw ug ako makadaig sa Dios, makapasidungog kanunay sa Dios. Kay si Jesus miingon kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing, mao gyud nay mogawa sa atong baba. Kung unsa po ang ato ang madunggan, ato ang kanunay mabati, maunay atong makatunan ug maunay maghari unya sa atong kasing-kasing. Mahinungdan ikaw ug ako sa ato nga programa kanunay gidasig sa Dios nga wa tay laing paminawon, wa tay laing tinguhaon nga atong madunggan makatunan ang mga pulong sa Dios nga mao'y atong gilagaran. Aron atong madunggan kanunay ang mga pulong sa Dios, ato gyung hatagan og panahon ang atong kaugalingon sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios, sa pagbasa sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Ato gyuning batasanon ang pagbasa, ang pagtuon, ang pagpamalandong sa mga mensahe samtang doon na pay panahon. Sama sa atong gibuhat karon, sa atong pakig-uban sa atong programa, kanunay tang namalandong sa mga pulong sa Ginoo. Dili lamang sa mga pulong nga naa sa Biblia, pati nasad ang mga pulong sa Dios nga naa sa mga awit. Kay dihas mga awit makalangit mga kigsunan, diha nato masabtan, diha nato madunggan ang mga pulong sa Dios. Kay dunay mga awit makalangit mga kaigsunan nga magtudlo ka nato, magdasig nato, magpasidaan nato, magpahinumdum nato sa angay natong buhaton samtang buhi pata. Akong gihangyo matag usa nga inyong ablihan ang inyong Biblia diha sa Hebreo kapitulo 13 versikulo 9 ato ning hutdon sa versikulo 16. Versikulo 9 sa Hebreo 13 nag-ingon, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayod nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman ni ini. Aduna kitay halaran apan ang mga pari nga nag-alagad sa tulda sa mga Hudyo walay katungod sa pagkaon sa halad nga naa sa atong halaran. Ang lawas sa mga mananap sunugon sa gawas sa kampo apan ang dugo sa mga mananap dadon sa pangulong pari nga Hudyo ngadto sa labing balaang dapit aron ihalad ingon nga sakripisyo alang sa mga sala. Tungod ni ana namatay usab si Jesus sa gawas sa gangaan sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Busa mangadto kita kaniya sa gawas sa kampo og makig-ambit sa iyang kaulawan. Kay dinhi sa kalibutan wala kitay syudad nga mulungtad, nangita kita sa syudad nga umaabot. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig
gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa atong Dios. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa matag usa. Ikaw ug ako gitudloan na gyud sa Dios nga kining atong gipuy-an nga kalibutan mawa gyud ni siya. Mawagtang gyud ni siya. Mahanaw ni siya. Naay bagong langit, bagong yuta nga manaog. Ang ubang teaching mga kaigsonan, ang bagong langit maura kuno ning kalibutan. Maura kuno ni usbon, maura kuno ni hinluan, pinaagi sa kalayo, dili pinaagi sa tubig. Kay kaniadto matud pas ubang teaching nga ginluan ang kalibutan pinaagi sa sa tubig. Munang nangamatay ang tanang mga dautan, pero nibalik ra pod pagtungha ang espiritong dautan. Munang gikan kang Noah na nakit-an nato sa Biblia nga mingtumaw ang mga taong matarong pinaagi sa kinabuhi ni Noah apan pipila ka mga henerasyon mga kaigsonan mitungaw ra pod ang kinaiyang dautan. Mao na nga usbon na pug kuno ni pinaagi sa linaw nga kalayo. O kanira kunoy limpyuhan. So dili na nato makit-an nga doktrinaha sa Biblia. Ang gipakita sa Dios mga kigsonan nga doon tay umalabot nga gingharian. Nga gipakita diha sa katapusang libro ibin sa panan-awon mga kigsonan o mga pasidaan pahimangno ni Ginoong Hesus nga nunay langit nga manaog. Langit mga kaigsonan nga manaog. Bagong langit, bagong yuta nga mao ang bagong Jerusalem. Walay makaabot didto, way makasulod didto kung dili siya nahiusa kang Kristo. Kini giklaro gyud mga kaigsonan sa sulti ni Hesukristo. Walay makasulod sa gingarian sa langit kung dili siya matao pag-usab. Kinahanglan matao siya sa tubig, matao usab siya diha sa espiritu. Atong makit-an, atong nasabtan gyud ang tinuod nga natawo pag-usab, tao nga nabag-o. Nabag-o ang ihang batasan, nabag-o ang ihang kinaiya, ug mauni makapabag-o usab sa dagan sa ihang pagpamuhat, sa ihang mga trabaho. Mauni makapabag-o mga kigsunan sa tinuod nga kinabuhi at tubangan sa Ginoo. So kinahanglan gyud nga ikaw ug ako nga nagpaabot sa bagong langit, bagong yuta, nga matud pa sa atong gibasa umalabot nga syudad, mga kaigsonan, kinahanglan ato nang nabatasan ang pagpuyo nga naagyod sa kabaguhan. Nga kaniadto dili ta matarong, karon nahimo tang matarong. Kaniadto dili ta balaan, karon nagkinabuhi na tang balaan. O gitudluan ta sa Dios mga kigsuonan kung unsaon pagkinabuhi nga balaan, kung unsaon pagkinabuhing matarong, kung unsay atong gikinahanglan, kung unsay angay nato nga ikinabuhi, ug unsay angay natong ibutang sa atong nauna ug sa atong kasing-kasing aron magpabilin tang balaan. Ug unsa poy gipakita gipasidaan sa Ginoo nga atong masinatian sa diha nga magkinabuhi tang balaan, sa dihang magkinabuhi tang matarong. Ikaw ug ako dili na ta dapat matingala nga sa panahon magkinabuhi ta diha sa pagkamatarong pagkabalaan, dunay mga taong mulutos, dunay mga taong bibaybiay, dunay mga taong bubutang-butang, dunay mga taong mudaot. Unya kining mga tawhana mauni ang mga taong magpaka insakto. Dili gyud na sila mo angkon nga sila sayop. Pero ikaw ug ako kinahanglan tang mobarog. Tungod kay ang atong gibarogan dili pagtulunan sa tao kundi pagtulunan sa Ginoo. Kinahanglan mo barog ta nga lig-on nga dili kita matarog. Unya ang ilhanan sa tao nga dili matarog sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, ang ilhanan nga lig-on siya diha sa iyang pagsunod kang Kristo, padayon siyang nag-alagad. Ang tao nga nagpadayon sa pag-alagad mga kaigsuonan, siya nga tao nga mibarog nga lig-on diha sa iyang pagtuo sa Ginoo.
ug usa sa mga pasidaan nga atong makit-an dinhi mga kaigsuonan, dunay gi warning ang Dios niini. Ning atong gibasa diha sa bersikulo 9. Dunay gipakita nga kakuyaw sa mga titsing nga nasinatian nas mga magtotoo kaniadto. Og si Apostol Pablo nagpasidaan nga mas labaw na tong masinatian kining mga false teaching, mga bakak nga mga pagtulunan nga gikan sa mga mini nga mga magtutudlo. Dili lang si Apostol Pablo ang nagpasidaan kanato, kundili si Jesus mismo. Nga sa diha nga si Jesus mga kaigsuonan nagatudlo sa mga tinun-an siya mga sumusunod. Iyang gitagaan og mga mensahe ang iyahang mga sumusunod aron sila makapangandam. Aron sila magmaminantayon. Gipasidan-an ang tanang mga magtotoo, mismo ang Ginoong Hesus mo'y nagpasidaan nga pagbantay kamo sa katapusang mga adlaw. Mutungha ang mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo. Kini giklaro mga kaigsuonan diha sa wali ni Ginoong Hesus o gisulat kini diha ni Apostol Mateo. Diha sa kapitulo 7, imong makit-an nga si Jesus mga kaigsuonan nagpahinumdum na, nagpasidaan na. Unya, gitudloan ta sa atong Ginoo kung unsaon nato pag-ila. Kung unsay mga ilhanan sa mga tao nga mga mini nga mga magtutudlo. Og kanang mga mini nga mga magtutudlo, muangkon gyud na nga sila'y insakto, muangkon gyud na nga sila'y tinuod nga naas Ginoo. Pero ato silang mailhan sumala sa ilang mga binuhatan, sumala sa bunga, matud pa ni Ginoong Hesus, sumala sa bunga, sumala sa mga buhat. Diha sa bersikulo 9 mga kaigsuonan, dinhi giklaro mga igsuon nga dunay mga pagtulunan nga makaingon ta nga makapadelikado sa ato ang kaluwasan kung dili nato ni mabantayan. Mawagtang ang kaluwasan kung dili kakabantay niini. Maubitaw nang ang uban nga dili kabantay mga kaigsuonan, magbalhin-balhin taon sila og simbahan. Yahay sila balhin-balhinay. Ang uban sa napulan na lagbinalhin, nibalik na lang po sa kalibutan. Mao nang miingon si Jesus, iyan ang nakita ning tanan. Mao hinungdan miingon si Jesus, ang magpadayon maoray maluwas. Kinahanglan magpadayon ta, og ang makapadayon kato lamang tao nga nagtuo ni Jesus, nga nagpabilin ni Jesus Christ. Sa bersikulo 9 nag-ingon, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Kung muingon ta nga makapatipas mga kaigsuonan, makapahilayo diha sa matarong nga pagpuyo. Maunay giingon mga kaigsuonan diha sa Hebreo 6 nga nakatilaw na unta kas pagkamaayo sa Ginoo, na naunta ka sa insaktong pagtulunan apan wala nimo babantay nga nakadawat ka og dili og lahi nga mga pagtulunan, kana bitawng ang pagdawat og lahi nga mga pagtulunan dili gyud na siya maayo. Ang lahi nga mga pagtulunan mga kaigsuonan, ihay ni og pasumangil, ihanig dautanay kining katapusang mga adlaw ang mga matud pa ni Apostol Pablo, ang mga mansahero, ang mga magwawali. Dunay mga magwawali mga kaigsuonan nga walay laing nahimong walay laing nakatunan kundili ang pagpagdaot lamang, ang pagguba lamang sa kinabuhi sa tao. Usa kini kapasidaan nga kinahanglan natong bantayan. Nga sa atong pagpangalagad ni Kristo Jesus, sa atong pag-alagad sa Dios mga kaigsuonan,
mubarog yun ta. Ang taong makabarog, katulamang mga tao nga dunay nakatunan. Ang taong mubarog, katulamang taong naay nakatunan nga mga pagtulunan ni Jesus Christ. Labi na gyud sa panahon nga hapit na gyud mo balik si Jesus. Kanang gamay na lang gyud kulang. Mubalik na si Jesus. Anak nga time. Grabe na gyud. Kanang grabe na gyud ang paglinimbungay anak. Unya ang malimbungan mga kigsunan matud pa sa mga pasidaan, ang mga taong manglimbong malimbungan usab. Ang tao nga malimbungan, kasagaran mga kigsunan nga gipakita sa Biblia, katong mga taong walay Dios, walay Ginoo, wala magkinabuhi sa mga pulong sa Dios. Dihas versikulo 9, gisugo ta o gidasig o gipahinumduman nga kinahanglan dili nato tugutan. Kinahanglan mo barog yun ta sa pagtulunan ni Jesus Christ. Ang lahi nga pagtulunan mga kaigsunan, mautong mga pagtulunan mga kaigsunan, dili ilalom sa grasya sa Dios. Gani ato sa nang makit-an diha sa katapusan nga libro sa Biblia nga mao ang gipadayag, adunay 7 ka klaseng simbahan. Nga diha gipakita mga kaigsunan nga adunay mga simbahan diha mga kaigsunan nga mudawat na silag mga pagtulunan nga dili gikan sa grasya sa Dios. Atong inumduman, ang grasya sa Dios nga naa kang Kristo naghatag mga ilhanan, usas mga ilhanan ang mga pagtulunan ni Jesus nga gitudlo sa iyang mga tinunan. Gani atong makit-an nga grabe ka seryoso si Jesus mahitungod sa gipakitang desisyon sa panahon nga moatubang na ang tao kaniya. Kaya atong hinumduman, ikaw ug ako moatubang ta ni Jesus Christ. Sa dihang moatubang ta ni Jesus Christ sa iyang pagbalik mga kaigsuonan, iya tang ilhon kung iya batang tinunan. Unsaon pag-ila ni Jesus sa iyang mga tinunan? Kadtong mga tao nga nagtuo nga nagkinabuhi sa iyang mga pagtulunan. Kung ikaw ug ako sa atong pagtuo ni Jesus, sa atong pagdawat ni Ginoong Hesus, lig-on ta nga mibarog, lig-on ta mga kaigsunan nga nagpadayon sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Si Jesus mismo moingon, ikaw ang akong tinunan. Ikaw ang akong tinunan. Si Jesus miingon diha sa Juan 8:31. Miingon siya sa tanang nanuo kaniya, kung ikinabuhi ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. So diha gipakita mga kaigsunan, dunay daghang klase nga mga tinunan. Naay mga tinunan nga wala magkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, naapoy mga tinunan nga wa gani kalibutan nga naa di ay pagtulunan ni Jesus Christ. Waangkon pod silang mga tinunan. Ang problema kay wala sila masayod sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Doon na po'y mga tao nga muangkon nga sila tinunan ni Jesus Christ, nasayod sila nga mauni ang pagtulunan ni Jesus Christ, pero wala nila buhata, wala nila ikinabuhi. Pero bless kaayo nga dunay gipakita si Jesus. Adunay mga tao nga nagtuo nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan. Ug atong sigurohon nga apil ta sa mga tao nga nagkinabuhi gyud sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Ang mga tao nga nagwali sa mga mensahe sa Dios nga wala magbuhat sa mga pagtulunan ni Jesus, o sa mga wala magkinabuhi sa ilang giwali
usanas mga ilanan, kining mga tawhana, mga mini nga mga propeta, mga mini nga mga magwawali. So daghan kaayong mga mini nga mga propeta, mini nga mga magwawali sa katapusang mga panahon, sa katapusang mga adlaw. Ingon si Jesus, manungha. The word manungha, mga kaigsuonan, dili ka kakita kung dili nato masayran og asagikan. Mukalit lang nga mubarog, magwali og minamao, magwali nga dili mao, nga dili gikan sa Biblia. Nga matod pa mga kaigsuonan, magwali og mga tinumo-tumo. Diin atong mabasa diha sa Biblia mga kaigsuonan, diha sa Juan. Ato ning basahon mga kaigsuonan sa Juan. Unang Juan man siguro na ako ito nabasa, versikulo 4. Ingon din nga, mga igsoon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang mga nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila. Kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang espiritu nga naa kanila. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga manungha sa tanang dapit. The word manungha mga kaigsuonan, dili nimo masubay kung asa gikan. Mukalitrag tunga nga magwali sa dili mao nga mensahe. Nga moangko naa nila ang espiritu sa Dios. Unya mapugos pagyud ang mga tao nga dili lig-on nga mibarog diha kang Kristo kay kanang mga mini nga mga propeta nga moangkon nga naa nila ang balang espiritu. Ang gipakita ni Apostol Pablo even sa wali ni Jesus, maghimo usab silag mga milagro. Maubitaw nang diri sa itong programa, gipahinumduman ta sa Dios pipila ka mga bulan last year pa nga kung ikaw nabag-o pinaagis milagro, bantayanan kayong imuhang pagpangalagan. Kay daghang kay mga tao nga nabag-o tungod sa milagro. Daghan kaayo nga tao nga nakaalagad tungod sa milagro, dili tungod sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Ang tao nga nangalagad nga tinud-anay nga nakasabot sa mensahe sa Ginoo, siya nga tao nga makabarog sa panahon nga dunay mga dili mao nga mga teaching nga maghimog mga milagro. Kay ang ihang kausaban, ang ihang pagpangalagad sa Ginoo wala man magdepende sa milagro. Versikulo 2, dunay mga ilhanan, maila ninyo kon ang maong espiritu iya bagyod sa Dios, pinaagi niini ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. But ipasabot si Jesus Christ, Dios gyud siya. Dios siya, lamang nagpakatao siya. E daghang man kayo mga tao, mga kaigsuonan nga nagtuog Dios, nga dili pod mudawat ni Jesus Christ. Bless kayo ang tao nga mingtuo ni Jesus Christ. Inay mong tapad, bless kayo ka kaming tuo ka ni Jesus Christ. Lamang kuyaw sad ang imong pagtuo ni Jesus Christ, unya mudawat pugkas pagtuos ubang mga tao. Mauna nga dunay pasidaan ang Biblia nga kung dunay magwali ug dili mao nga mga mensahe, ayaw ninyo dawata. Ingon siya dinhi sa 3, apan ang dili magpahayag niini mahitungod kang Hesukristo, dili iya sa Dios, ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini og karon ani ana gayud sa kalibutan. Mga anak, apan ang mga anak iya nakamo sa Dios ug gidaog ninyo ang mga dili matuod nga mga propeta, kay ang espiritu nga naa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga naa
sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan og namati kanila ang kalibutan kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita nga iya sa Dios ug ang nakaila sa Dios mamati kanato. Apan ang dili iya sa Dios dili gayud mamati kanato. Pinaagi nini maila nato nga ang espiritu nga nagtudlo sa matuod og espiritu nga nagtudlo og bakak. So diha giklaro mga kaigsunan nga daghang klase nga gipakita sa Biblia, daghang klaseng espiritu. Importante mga kaigsunan nga sa atong pagtuo ni Jesus Christ, una sa tanan, nakakaton tas mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay kung wala ta makakaton sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, dali tang mudawat og mga dili mao nga pagtulunan. Kay wala manato ang tinuod nga pagtulunan. Pero kung naa nato ang tinuod nga mga pagtulunan ni Jesus Christ, dili ta mailad, dili ta madala. Lamang kinahanglan tang mubarog. Pero sa ako nang gikaingon, dili sad makabarog ang tao sa pagtulunan ni Kristo nga wa gyud makakaton. So atong tagaan og pagdagad ang atong kaugalingon mga kaigsunan, kung duna ba gyud tay mga nakatunan nga mga pagtulunan ni Jesus Christ, sa diha nga nakakaton ta, ato bang na-apply? Kay mahimo rapod nga kawang ang atong nakatunan, kawang ang atong pagtuo sa maong pagtulunan apan wala nato buhata. Kinahanglan ato gyuning buhaton. Kay kung dili nato ni buhaton, ato rang gilimbungan atong kaugalingon. Ato rang giunay og ilad ang atong kaugalingon. Kay ang tinuod nga tao nga mingtuo ni Jesus Christ, mingdawat sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Mao nagisiguro ni Jesus, iyan ang gipasidan-an ang tanang mga nagtuo, ang tanan nga mituog midawat kaniya. Nga miingon siya nga, kung ikinabuhi ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod yun nga kamo akong mga tinunan. Ang problema, perting daghana rong mga Kristohanon, wa gani masayod sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Wala sila mabisi sa pagpakisayod ni ini. Wala sila magtagad ug dili nila importante ang pagpakisayod nga naabad ay pagtulunan si Jesus Christ. Natong hinumduman ang grasya sa Dios, wala sa karatula, wala sa simbahan. Ang grasya sa Dios, ang grasya sa Dios naa ni Jesus Christ. Ang simbahan mao ang mga tao, kita. Ang grasya sa Dios wala diha sa grupos mga tao, naa ni Jesus Christ. Makabaton lamang ang simbahan nga mao ang mga tao sa grasya sa Dios kung nagpuyo si Jesus Christ sa kasing-kasing sa usa ka taong mingtuos Ginoo. Pero kung miingon ta nga nagtuo tas Ginoo, pero wala nato papuy-a ang pagtulunan ni Jesus Christ, ang mga pagtulunan sa grasya. Kay daghang kay nagwalay mahitungod sa grasya mga kaigsunan nga ang kaluwasan grasya. Yes, tinuod yun na ang kaluwasan grasya. Pero giklaro sa Biblia, ang tao nga nakadawat og kaluwasan misunod sa pagtulunan sa grasya. Kay dunay pagtulunan ng grasya. Dunay pagtulunan ng grasya, dunay mga rules. Dunay mga balaod ang grasya.
Ang problema, daghan kayo mga tao ron nga muangkong Kristohanon, wa gani kalibutan sa mga pagtulunan diha ni Kristo. Walay kalibutan sa mga pagtulunan sa grasya. Naabay pagtulunan ng grasya? Yes. Natong inumduman, ang grasya sa Dios naa ni Jesus Christ. Ingon si Apostol Pablo, ang grasya sa Dios naa ni Jesus Christ. Ang tao nga dunay Jesus Christ nakabaton sa grasya nga maoy muhatag og kaluwasan niya. O niya, usas mga ilhanan nga ang tao nga naa diha sa grasya nakakaton sa mga pagtulunan. Maunay mga ilhanan. Og ang tao nga nakakaton sa mga pagtulunan, mubarog yun na. Di yun na siya mo dawat og mga pagtulunan nga wala diha sa pagtulunan sa grasya. Kay daghan man kaayron nga mga pagtulunan mahitungod sa tao nga nagtuo Ginoo. Pero tindaghana karon nagwali, social media pero tindaghana. Brad, walay labot ang bautismo sa kaluwasan. Brad, ang tao nga maluwas katurag yung mutuo. Ay sakto na katong mutuo. Pero ang taong tinud-anay nga mituo katong nakatkaton. Pero katong tao nga walay nakatunan, usaon pod pagkasiguro nga nagtuo ta sa Dios nga wa man gani tay nakatunan. Ang tinuod nga estudyante nakakaton. Apan ang dili nakakaton, ang wala nakakaton, dili gyud na magpabiling estudyante. Maingon ng maestra, estudyante ti ka sa una pero hagbong man, na-drop man ka. Doon na ba'y pagtulunan ng grasya? Yes, doon na. O kinanglan ato nang i-apply. Ato na ikinabuhi. Si Apostol Pablo no na siya'y sulat ngadto kang Tito. Tito Kapitulo 2. Ablihin yung Biblia, ang hustong pagtulunan ang gitima gyud dinhi. Ang hustong pagtulunan. Kay naa man koy mga dili hustong pagtulunan, perting daghana nga dili hustong nga pagtulunan. Nga maoy nakapausik sa mga sakripisyos mga tao. Nga nagsimba ang mga tao sa Ginoo apan tungod kay dili man husto ang ilang pagtulunan, mahinungdan nga gikasilagan sa Dios ang ilang mga tigom. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba, walay kapuslanan ang ilang mga halad, walay kapuslanan ang ilang pagkanta, kay ang mga pagtulunan nga ilang gisunod dili gikan sa Dios kundi hinimo ra sa tao. Kini ang kanang gisugilo ni Jesus Christ diha sa Mateo 15 versikulo 8 ug 9. Dihas versikulo kapitulo 2 sa Tito, hustong mga pagtulunan. Pag abot diris 11 hangtod sa 13 mga kaigsunan, even sa 14. Gani abot yun is 15. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya. Ang grasya naa kang Kristo Jesus, naa ni Jesus Christ. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao. Kini maong grasya alang ni sa tanang mga tao. Alang nimo, alang nako, alang natong tanan. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Ikaw ug ako nga nakadawat sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo, dapat nakakatunta sa mga pagtulunan sa grasya. Usa sa mga pagtulunan sa grasya nga gipaabot dinhi, makabiya tas kinabuhing dautan. Buhat nga dautan atong biyaan. Ang tao nga nakabaton sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo, wala na siya magpuyo sa buhat nga dautan. Wala na say buhat nga dautan atubangan sa Dios ug sa iyang isikatao. Wala na siya mamakak
wala na siya manikas, wala na siya mangilad, wala na siya magbuhat og makadaot sa iyang isigataw. Mauni ang mga tao nga tinud-anay nga nakadawat sa grasyas Ginoo. Nakakaton sa pagbiya sa dautan. Pero ang tao nga nagtuo nga wa gyud makakaton sa pagbiag dautan, ang nahitabo sige ra gyapon buhat og dautan, mga tao nga milimbong lamang sa ilang kaugalingon nga kunuhay naa sila sa Ginoo. Apan ang ilang binuhatan iya di as demonyo. Munang magbantay ta. Kay basig magsaligtas dili di ay tinuod. Ang tinuod nga pagtulunan mao ni nga ang hustong pagtulunan gikan gyud sa bersikulo 1. Unya tudlo ang lalaking hamtong makalma, magmaugnang, magmalig-on. Bersikulo 2 ko nagbasa. So daghan kay mga pagtulunan. Unya ang mga tao nga nakabaton sa maong grasya sa insaktong pagtulunan, yes, kalma. Nya ang pangutana, kalma na ba kaayo ta? Sa panahon nga doon ay mga problema, dili ba ta mo kisi-kisi? Unya kasagaran ang ato ang pasanginlan, kana ra pong mga magwawali, kana ra pong mga leader. Sometimes ang tao dali kay makapasumangil tungod di pastor. Wala man kahikti ni pastor. Gawas nun man ka. Mao na nga magmaugdang, magmaligdong, magmalig-on diha sa pagtuo og paghigugma og magmalahutayon. Unya diretso ko sa akong gibasa kaganina. Kay gikan sa bersikulo 1 hangtod sa 10, mga pagtulon-an na diha para sa mga lalaki, para sa mga babae, para sa mga ulipon, para sa mga agalon. Bersikulo 12, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan og sa kalibutanong kailibgon. Aniya kung ang tao moingon nagtuo, unya wala kabiya sa kalibutanong kailibgon, naadi niya ang grasya. Mamalandong kuno ta ang kaluwasan grasya. Ang tinuod nga tao nakabato kaluwasan, nakakaton sa pagtulunan sa grasya. Mauna nga si Apostol Pablo miingon nga tinuod ang tao nga naa kang Kristo bag-o na gyud siya. Dili na siya daan. Dili na siya batig kinaiya. Umusta ta? Di na bata batig kinaiya. Mapailubon na bata. Dili bata hari-hari. Dili bata siga. Dili bata tigpanghulga. Dili bata tigpangdaot. Ang taong bag-o mga kaigsuonan, muli kay gyud nagdautan. Di gyud na mubalik og bisyo. Mubarog gyud na nga magpabilin sa pagkinabuhi sa mga pagtulon-an ni Kristo. Maunay mga tao nga nakadawat sa grasya sa Dios, nga diha sa grasya na ang kaluwasan. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhing mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun. Kanang Dios nun nga tao mga kaigsunan, lahi kay nas taong relihiyoso. Ang taong Dios nun, kanunay na nagtipig sa mga pasidaan sa Dios. Kanunay nang nagtipig sa mga pagtulunan sa Dios. Sa mga saad sa Dios. Sa mga mensahe sa Dios. Muna'y mga taong Dios nun. Kanunay nag-agad, nagkinabuhi, nagsubay sa mga mensahe sa Dios. Pero ang taong relihiyoso, ang gibayaw dili Dios.
kundili ang relihiyon. Kanirag yung relihiyon na maoy makaluwas. Kanirag yung simbahana maoy na ay kaluwasan. Unya, nagsigirag bisyo. Makit-an nimo ang simbahan, nagsigirag bisyo. Naara ng bisyo. Unya, ingnon nga, nagsigira man na lagig bisyo, naaman dagoy ang kaluwasan, naaman dagoy si Jesus, mao na wagay ni gitukod ni Jesus, nganong sigira magbisyo. Maingon po dahil sila nga, wala man na itudlo simbahan nga pagbisyo mo. Ang tinuod nga simbahan, kitang tao. Ang tinuod nga simbahan, nga mao kitang tao, wala na'y bisyo. Maunay mga tinuod nga simbahan ni Kristo. Kay ang simbahan ni Kristo, lawas ni Kristo, pangasawunon ni Jesus Christ. Muna nga, ikaw ug ako, wala na tay bisyo, wala na tay dautang bisyo, dautang buhat. Si Jesus mismo moingon nga, ikaw akong tinunan. Pero, makit-an patas Ginoo nga, nagsige patag bisyo. Ang atong unahuna, ang atong kasing-kasing napuno pas kailibgong mga buhat, kalibutanong kailibgon, nagkinabuhi pang dautan, dili ta kaantigong mupugong, makita sa Dios nga dili ta tarong nga tao, makita sa Dios dili ta Dios nun. Ang may tabuan na, kita ray mi ilad sa atong kaugalingon. Mao na nga ang dasig sa Ginoo, barog ta sa mga pagtulunan sa grasya. Barog yun ta sa mga pagtulunan sa grasya. Nga kanang maong grasya na akang Kristo, naa ni Kristo Jesus. Nya kung imong tan-awon ang mga pagtulunan nga gipaabot ni Jesus, gitudlo ni Jesus, daghan ng mga Kristohanon na nga wala makatuman. Example, Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7, naa diha ang mga pagtulunan. Pagtulunan mahitungod sa balaod. Pagtulunan mahitungod sa kasuko. Kung masuko, ayaw unsay giingon dinhi, apan karon sultihan ko kamo, ayaw kamo kasuko sa imong isikataw. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikataw dadon nga tusokmanan og ang magyanlag kuanggol sa iyang isikataw manubag niini nga tusok labang hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon sa buang-buang ang isikataw malagmit nga mahiagom sa kalayo. Unya dinhi gitudlo sa atong Ginoong Hesus ang mga kasulbaran. Kung dunay nasilo nimo, pasayloa. I-release ang pasaylo para ang imong mga pagsimba, ang imong mga hala dawatos Ginoo. Unya pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw. Kini perting daghana aning wala katuman. Unya kung wala ta katuman, sa panahon nga moatubang ta ni Jesus, doon na may masidaan si Jesus. Kung dili ninyo ikinabuhi ang akong pagtulunan, tinuod nga dili gyud mo akong mga tinunan. Pasidaan na ni Jesus Christ. Nga mauni ang iyang desisyon, mauni ang iyang ipakanaog nga hukom. Yan daghang kay mga Kristohanon kapuyo-puyo. Ang uban ga wali-wali na. Pero galibin-libin ra. Ang uban nagkabit-kabit pa. Kay grasya kuno ang kaluwasan. Perting ilara. Tinuod grasya ang kaluwasan. Ang kaluwasan grasya. Pero ang tao nga tinud-anay nga nakadawat sa grasya, wala dili na nimo makit-an ang kalibutanong kailibgon. Wala na'y bisyo. Daghan man kaayong mga Kristohanon ron nga sig panapaw. Ang pangutana ana, makasulot ba kaha naglangit? Makasulod og simbahan. Pero di
wala gipakita sa Biblia nga makasulod naglangit. Naon sa may solusyon? Undangon ang pagpangabit, undangon ang pagpuyo-puyo. Tarungon ang pagpuyo samtang buhi pa. Kay kung patay na di na nakatarong. Mao na nga, mao na gidasig yun sa Dios. Mao na ipawali sa Ginoo. Nya pipila lang ka mga magwawali nga mutudlo og muwali ani. Kay sakit man ni nga wali. Munang ang ubang mga pastor maingon, dili ang usa nako ni iwali kay kung dili na mo simba sila kinsa pa may mudasig anak nila. Kung dili gyud na sila mudawat ana, kung imo nang iwali di na sila mudawat, di gyud na sila madala. Muni usas sa mga kanabitang klaro nga mensahe. Klaro gyud nga mensahe. Ang tinuod ug husto nga pagtulunan makapausab gyud sa kinabuhi sa tao. Makalingkawas gyud siya sa sala. Daghan kayrong simbahan nga uyon-uyonan rin ng mga nagpuyo-puyo. Daghan kayrong mga simbahan, mga kaigsunan kus Ginoo nga padalaon rin ng naibisyo. Unya, ang gihalaran Ginoo. Doon na pasidaan ang Dios nga ang mga halad nga dili maayo, di yun na niya dawaton. Nya karon ang mga simbahan karon, ang mga naghalad, bistiray tarong. Imagine ha, ang mga naghalad, bistira ang tarong. Ang kasing-kasing na punos kaulag, ang huna-huna na punos kaibog. Mao ba na'y dawaton sa Dios? Atong hinunduman, ang Dios balaan. Ang Dios hustisya. Mao ni problema karon sa mga tigumanan. Mao ni karoy problema sa mga simbahan. Ngano man, naa naman tas katapusang mga adlaw. Ingon si Apostol Pablo, ang mga tao mao nay siga. Magpili na silag mga magwawali. Ang mga tao mupili na og mga magwawali nga maoy muwali sa gusto nilang madunggan. Pastor, kani mo iwali pastor, kani kay murag dili maguol ang mga tao ani. Awali pud taon ang pastor nga makapalipay sa mga tao. Pero dili makapabago. Mao ni bantayanan kayo sa ako nang gikaingon. Bantayin ninyo nga ingon ang Biblia ayaw kamo, ha? Usay giingon diri sa Hebreo kapitulo 13:9. Unsay giingon dinhi? Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Tarong na unta ang imuhang kinabuhi, wala na kay bisyo. Wala na ka mangibog. Makikuyog man kaan ang mga taong naibisyo. Makikuyog man kaan ang mga taong hingibugon. Amay tabo, balik yun nas kalibutan. Muna nga, diri sa tong programa mga kaigsunan ko sa Ginoo, giampingan yun sa Dios kining maong programa. Nya kining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dinhi igawali ang tinuod nga mensahe. Dinhi igawali ang tinuod nga mga pagtulunan. Ang tinuod nga pagtulunan mga kaigsunan makapausab gyud na sa dagan sa kinabuhi sa tao. Ang tao nga dili gyud willing nga mausab ang ilang kinabuhi, mubiya gyud ani nga pagtulunan.
Mo-scroll ra na sa ang pulong mo kinabuhi ko. Pero ang tao nga nangandoy nga, Lord, bag-uha ko. Lord, how asa ko gika sa sala. Malab ni mo ning maong programa. Pangitao ni mo ning maong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, mangita ka ani. Pero kung dili ka prepare, mas malab nimo ang mga butang kalibutanon, mga kalibutanong kailibgon. Hilasan ka kung makadungog ka sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay diris programa ang pulong mo kinabuhi ko, walay gidapig-dapigan na tao. Giampingan ni sa Ginoo kay daghang mga kinabuhi niining maong programa na bago. Nausap. Natarong ang pagpuyo, natarong ang ilang relasyon sa Ginoo. Kay ngano man, ari manggod sa mga simbahan, ang mga magwawali, usahay, ang uban, mahadlok nga mawadag mga mimuro. Kay sa simbahan manggod, mimruhanay manggod ang mga simbahan. Karon, kumbaga, padaghanay og tao. Ang ilahang ilhanan nga mitubo sila o giubanan sa Ginoo, madaghan ang mga tao. Pero ang tinuod nga ilhanan sumala sa gipakita sa Biblia. Ang taong ilhanan nga naggiubanan sa Ginoo, tao nga way bisyo sama ni Jose. Si Jose bisan unsay nailay bisag unsa nalay na sinatian ni Jose. Pero bisan unsay iyang nasinatian, ang mga tao nga makakita ni Jose muingon nga nag-uban kaniya ang Ginoo. Mangutana kuno ko, sa tao nga nagbisyo, giubanan man nas Ginoo? Kamo kuno'y tubag. Ang tao nga nagtuo nga sige ragbisyo, giubanan nas Ginoo? Hinumduman na to ang Dios balaan. Kung ang tao nga moingon nagtuo ka Ginoo, pero sige ragbisyo, sige ragpangabit, wala magkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Gipasidan-an na tanaan ni Jesus. Ti gyud mo nako tinuod nga tinunan. Kay ang tinuod nga akong tinunan, nagkinabuhi sa akong mga pagtulunan. Munang akong gibasa ang mga pagtulunan dinhi. Pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw. Pagtulunan mahitungod sa kasuko. Pagtulunan mahitungod sa panagbulag. Pero tindaghana ron nga nagbulag. Puyo na saglain. Pagtulunan mahitungod sa panaad. Pagtulunan mahitungod sa panimalos. Kapitulo 6. Pagtulunan mahitungod sa buhat sa kaluoy. Pagtulunan mahitungod sa pagampo. Daghang kayo mga tao nga nagtuo, di gani kabalong mo ampo. Ang utana, sa imong pagkakristohanon, nakakaton na ba ka? Unsaon pag-ampo og Dios? Unsay gusto sa Ginoo nga mag-ampo niya? Dapat nakakaton na ta. Kung wala pa ta nakakaton, nan magpakaton ta, magpatudlo ta. Pagtulunan mahitungod sa pagpuasa. O niya, Kapitulo 7. Pagtulunan mahitungod sa paghukom. Napulo na kaklasing pagtulunan nga giklaro ni Jesus nga kung dili nato na maikinabuhi, dili nato na makitaan sa atong kaugalingon. Ang mahitabo gyud mga kaigsunan, dili ta excited sa pagabalik ni Jesus. Pero sa atong pagkakristohanon karon,
seryoso ta nga nagkinabuhi ani, ikaw mismo excited nga moabot na si Jesus. Pero kung wa ta magkinabuhi sa mga pagtulon ni Jesus, ako mo ko nga di gyud ka excited nga moabot si Jesus. Mahangyo pa ka, Lord, unya na lang, Lord, unya na lang. Kaya di ba ko prepare? Mga igsoon, diha kang Kristo Jesus, dapat nakakaton kita. Ang atong nakatonan, dapat atong gikinabuhi. Karong buhi pa ta. Kaya sa panahon nga kuhaon na ta, dili na gyud nato maikinabuhi ang mga pagtulunan. Kay tapos na ang tanan. Unya, sa atong panag-uban mga kaisunan, diha sa Hebreo Kapitulo 13, giklaro gyud ni sa Ginoo ang maong mga pagtulunan nagtudlo ni kanato sa pagpahimuot sa Dios. Kay sa ako nang gikaingon mga kaigsuonan, gitagaan ta sa Ginoo mga pamaagi kung unsay makapalipay niya. Usa sa makapalipay sa Ginoo mga kaigsuonan, dili ta mo biya sa tinuod nga mga pagtulunan. Aron dili ta makabiya sa tinuod nga pagtulunan, dili ta mo dawat sa mga pagtulunan nga wa nas Biblia. Perti na marong pagkadaghanang mga pagtulunan nga wa nas Biblia. Perti na daghanang yun. Naghilalis na lang ng ubang mga tao diha. Pero ang kinabuhi, wa gyud Kristo. Kay ang tinuod nga kinabuhi nga naay Kristo, walay bisyo. Walay bisyo. Ay na mong tapad, kung naa kay Kristo, Kristohanon gyud ka, wa na kay bisyo. Mao man ay tinuod nga Kristohano. Nato hinumduman, si Jesus mingtudlo na nato nga dunay duha ka klaseng Kristohanon. Yes, dunay duha ka klaseng Kristohanon. O kining duha ka klaseng Kristohanon, ang usa malangit, ang usa mabilin. Iyan inggi sugilon diha sa libros Mateo Kapitulo 25. Kanang napulo kadalaga diha. Wa gyud nay lain nga gitumong diha ang Kristohanon nga mga tao. Una kanang mga putling dalaga diha. Mauna ang mga tao nga pinasaylo. Mauna ang mga taong midawat ni Jesus. Mauna ang mga taong dunanay pulong, dunanay mensahe, nakadawat nag mga pagtulunan, pero wala ikinabuhi. Wala magkinabuhi ang uban. Ang napulo kadalaga, ang 5 maalamon o ang 5 buang-buang. Danghag kumbaga. Pareho silang dunay suga, pareho silang dunay lana. Ang suga, kung imong tan-awon, mauna ang pulong sa Dios. Mauna ang mensahe sa Dios. Ang lana, nagrepresent na sa presensya sa balang espiritu. Ang tao nga naay balang espiritu, unya mo dawat raog lahi nga espiritu, dili gyud makighiusa ang espiritu gikas Ginoo. Mao na nga ang uban nga 5 ka mga dalaga nga mao ang Kristohanon nga mga naanay pulong, naanay espiritu, pero wala magapamuhat. Wala magkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Nangatulog sila sa ilang trabaho kang Kristo.
inigabot sa pamanhonon nga mao si Jesus Christ, masirad-an sila kay dili sila preparado. Mao na nga kung ikaw ug ako, kita nga nagtuo, nagsigi ra tag bisyo, inigabot ni Jesus Christ, sirhan gyud tas langit. Pero kung ikaw ug ako, nagtuo ta ni Jesus Christ, kanunay tang nangandam, kanunay tang nagmaigmaton, nagtukaw sa pagkinabuhi diha sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, abli ang langit. Abli ang langit. Mahinungdan, ang Dios nagpadalag mga magwawali sa pagdasig nato. Biyaan gyud nato ang dautan. Talikdan gyud nato ang dautan. Isalikway gyud nato ang sala nga naghawid. Mamuhi gyud ta sa sala. Aron makadagan ta nga malahutayon sa pagsunod kang Kristo. Di man gud ta kalahutay sa pagsunod ni Kristo kung sige taghawid og sala. Kung sige tagpahawid pud og sala. Nya pertindaghana rong mga simbahan, nagsigi na lag hilalis ang uban. Pertindaghana. Wa pagani kumataw kanang debate. Gikan paganing Pablo kanang debate mga kaigsuonan nahitabo na. Hangtod karon naapay mga taong sigig debate. Ang resulta, ang kasing-kasing pertinang gubaa. Pertinang gubaa. Naguba ang kinaiya. Pero dili na maoy gitudlo sa Biblia. Mao na nga ang Dios mga kaigsuonan nagdasig nato. Nagtudlo nato nga dili nato tugutan nga mudawat tag mga dili tinuod nga pagtulunan. Nga giwali sa mga mini nga mga propeta, mini nga mga magsasangyaw. O gitudloan ta sa Dios unsay mga ilhanan sa mga mini nga mga propeta, mini nga magsasangyaw. Magsulti sila apan wala nila buhata. Nagtudlo sila apan wala nila himua. Munang ang mahitabuan na sila nga nagwali, nagbisyo ra. Kabantay mo nga naay mga magwawali, magbisyo ra. Naay mga Kristohanon, naay mga magtotoo, magsige rag bisyo. Niya, ini kadomingo, mag-ilis, mamahaw, moadtong simbahan, sakripisyo. O niya, pilago na ka oras. Magsayaw-sayaw dito, lukso-lukso, niya mag-awit, niya iman-himan, wadi ato'y panalangin. Kaya nga naman, sige ra magtago og bisyo. Sa may buhaton, aron mo abot ang panalangin. Isalikway ang bisyo. Dapat mubarogtas mga pagtulunan sa atong Ginoo. Nga naay grasya. Ang pagtulunan nga tinuod nga naay grasya, nagtudlo nato nga mubiya gyud tas dautan. Mubiya gyud tas tawhanong kailibgon. Wala ta pasagdis Ginoo unsaon aron makabiya tas tawhanong kailibgon o kalibutanong kailibgon. Ibisi nato ang atong mata sa pagtan-aw sa mensahe Ginoo. Ibisi nato ang atong dalunggan sa pagpaminaw sa mga mensahe sa Dios. Sama sa atong gihimo karon mga igsoon. Munang giatiman sa Ginoo kini maong programa. Mahitungod sa wifi, gitagbo sa Ginoo. Tanang mga panginahanglanon ni mong programa, giatiman sa Ginoo aron makapadayon ang tao sa tinuod nga makapadayon ang tao sa pagkat-on sa tinuod nga pagtulunan.
Giatiman sa Ginoo kini mga programa. Giampingan ni sa Ginoo. Kay daghang kaing kinabuhi nga tinuod nga nausab niining maong programa. Kay giubanan o giatiman sa Dios ang pulong mo kinabuhi ko. Mga ilhanan, mga kaigsunan, sa mga mini nga mga propeta o sa mga mini nga mga magtutudlo, nya kining mga mini nga mga propeta magtutudlo, magsangyaw ni ngalang Hesus. Magsangyaw punis mga pulong sa Dios, pero wala magkinabuhi. Unsaon na to pag-ila sa mga mini nga mga propeta o mga mini nga magsasangyaw? Mateo City. Kuha inyong Biblia sa Mateo City, versikulo 15. Pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta, muanha sila kaninyo nga murag mga karnero. Apan mga tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas ug ang kadyapa dili mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton dili makabungag maayong bunga. Dili makabungag walay pulos ang bunga nga dili makabungang bungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit, sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga putlon ug isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mga mini nga mga propeta, pinaagis ilang binuhatan. Binuhatan gyud nato mailhan. Munang ang dasig sa Ginoo sa toa, ayaw dayog tao. Daig kas Ginoo. Kay daghang kay mga tao nga kusog kay muday og tao, pero pag gani kakitas binuhatan. Ang atong kaugalingon, atong uting kayon. Unsa man ning atong binuhatan? Unsa man ni akong binuhatan? Panglangit na ni or paimpierno? Wala na ba ni bisyo? Wala ba ni magkinabuhi sa sala? Kay di man gyud na madalag pamisa ng atong kalag mga kaigsunan. Wa gyud na gitudlos Biblia. Wa gyud na gitudlos Ginoo nga maluwas ning akong kalag kung pamisahan sa akong mga anak. Ayaw mo tuo anak nga ang inyong kalag maluwas na kung naay magpamisa ninyo. For example, ang akong kalag kuhaon ko sa Ginoo, mubalik na ko siyuta kini akong lawas, mubalik siyuta ni akong kalag moadto sa Ginoo. Nya moingon nga para maluwas to sa Pastor Gideon, kinahanglan misahan to, pamisahan na to. Dili gyud na maoy teaching sa Dios. Dili gyud na maoy tinuod nga pagtulon-an sa Dios. Kay luoy ka itong mga taong walay ikapamisa. O niya, kung naa manggali o tinuod manggali nga makaluwas ang pagpamisa, dili na lang munaog si Jesus kay naa man day pamaagi aron ang tao maluwas. Wa gyoy bersikulo nga diin gisulat didto ang maong pagtulunan nga kinahanglan pamisahan ang imong kalag para maluwas. Ang gitudlos Biblia aron maluwas ang kalag, magpabiling lig-on sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kinahanglan magkinabuhi sa mga pagtulunan sa grasya. Mao na nga ikaw ug ako, kita nga mga tinuod nga mga tinun-an ni Jesus Christ, makailata sa tinuod nga mga magwawali, tinuod nga mga mensahidor gikan sa Ginoo. Gigiyahan tas Ginoo unsaon pag-ila
gitudluan ta sa Ginoo saon pag-ila. Mailhan ra nato ang mga tinuod nga naas Ginoo pinaagis ilang binuhatan. Ang mga magwawali, mga magtutudlo nga sige rag bisyo, ayaw tuuhi nga muingon ra ang imong kaugalingon, iya na sila sa Ginoo. Kay ang tanan nga iyas Ginoo wala magbisyo. Yan daghang kayo mga simbahan nga ang pastor na ikabit, leader na ikabit, nagpuyo-puyo. Ang praise and worship nagpuyo-puyo na ay kabit. Pero tindaghana. Kung sa may giapas nga nung sigiran magsimba, sa may giapas anang magwawali, nga wa man na matudlo eh. Diri sa to programa mga kigsunan ang giapas, ang imong kabaguhan, ang gitinguha ang atong kausaban, kanang ma-align, masama gyud ta ni Jesus Christ nga magkinabuhi ta nga matarong balaan wa tay bisyo. Inay mong tapad wa na tay bisyo ha. Wa na tay bisyo. Para wa na tay bisyo, ilayo na to tong kaugalingon sa mga bisyo. Kay wa man ay mahimo ang bisyo kung di gyud nato nadulon. Naaday na sila'y kinabuhi ng mga bisyo, wala man. Ilayo na to atong kaugalingon anang mga bisyo. Atong iduol ang atong kaugalingon diha sa presensya sa Ginoo, muadto gyud tag simbahan. Maminaw gyud ta sa mga pulong sa Ginoo. So ang usas mga ilhanan sa mga mini mga magtutudlo o mga mini mga propeta, binuhatan, mailhan nato sila binuhatan. Dili na nato sila mainhal sa karatula ha. Bisag unsa pa na kanindot nga karatula, di takaila anak nila. Mailhan ra nato sila sa ilang binuhatan. Mailhan nato sila sa ilang bunga, matud pa sa Mateo nga atong gibasa. Unya sa ikaduhang Pedro mga kigsunan, ikaduhang Pedro kapitulo 2 1-3. Ingon nga kaniadto may mga mini nga mga propeta, mutong hausab diha kaninyo ang mga mini nga mga magtutudlo. Magpayuhot silag bakak og makadaot nga mga pagtulunan. Naapod sila pagtulunan, makadaot lang. Og isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Subot ipasabot, nakaila sila ni Kristo pero ila lang isalikway. Busa mo abot kanila ang kalit nga kalaglagan. Amo na'y nahitabo sa ubang mga nasod nga wala mo dawat ni Jesus Christ. Apan bisan pa niini daghan ang musunod sa ilang mga buhat. Ang dautan busa gipasidan-an sa mga tawo ang gipasipadan sa mga tawo ang matuod nga dalan. Muna nga daghang mga tawo nga musunod pagyud sa mga dili maayong buhat. Unya ang mga tawo nga musunod sa dili maayong buhat, mupasipala sila sa Dios. Versikulo 3, sa ilang kahakog pahimuslan kamo sa mga mini nga mga magtutudlo pinaagi sa pagsultig tinumo-tumo nga sugilanon. Dugay na silang giandaman sa silot og nagtukaw kanila ang kamatayon. So ang pagpahimulos di ay sa mga mini nga mga magtutudlo, nanudlo silag dili maong pagtulunan. Pero tindaghana ron diha social media, nagtudlo sa dili pagtulunan ni Jesus. Pero yun, nya mo nang ikaw og ako, magbantay ta. Magbantay kita. Kay dili maluoy ang Dios sa mga taong nagpasipala sa Dios. So usas mga ilanan dinhi mga kaigsunan nga mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga magwawali, dunay kahakog ang ilang kasing-kasing. Sa ilang kahakog pahimuslan lang nila ang mga tao, giun sa pagpahimulos, ilarang tudlo ag dili mao. Ilarang tudlo ag dili mao. Munang sa inyong simbahan,
Uyunan ra ng naay nagpuyo-puyo. Gipadala ra ng mga dunay mga bisyo. Gipahimoslan ra mo ana. Mo nay tinuod nga pagpahimulos. Kay ang mahitabo ana, wa mamoy makatunan ana. Gitudluan ra mog dili mao. Gitudluan ra mog dili kanang tinumo-tumo nga mga pagtulunan. Maunay mga magwawali nga nagpahimulos. Sumalas ato ang gibasa. Sa ilang kakog, pahimoslan kamo sa mga mini nga mga magtutudlo pinaagi sa pagsultig tinumo-tumo. Timuno-tumo. Dili mga mensahe sa Dios, dili mga pagtulunan sa Dios ang gitudlo. Mao nang dili ta matingala nganong dunay simbahan nga bisan ang leader nagpuyo-puyo ra. Inyo ba ng simbahan nga nagpuyo-puyo ra ng leader? Doon na ray bisyo diha ang inyong mga leader diha. O niya, kung naara mo diha anang klase nga simbahan, nakig-abin ra mo sa mga buhat nga dautan. Unsa ang inyong buhaton? Barog mo sa hustong pagtulunan. Barog ta, ako, bubarog ko. Mubarog yun ta. Dili ta musugot nga pahimuslan lang taan ng mga mini nga mga magtutudlo. Patuohon tas Ginoo niya ang ilahang kinabuhi wala sa Ginoo. Gidasig ta sa Dios karon nga mubarog ta. Barog mo. Makita mo og simbahan nga nagsigirag bisyo ng nagdala. Ang tarong ang bistira. Ang kinaiya, pamilya, kasing-kasing pertid ang gubaa. Kamuray gipahimoslan ana. Kay ang tinuod nga leader sa simbahan, una sa tanan, arita sa requirements mga kaigsunan sa leader sa simbahan. Si Apostol Pablo nagsulat sa unang Timoteo kapitulo 2. Kapitulo 2 ba ni or 3? Kapitulo 3. Ang tinuod kining panultihon ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan ang tinguha og mayong buhat. Busa kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Usaray asawa. Maugdang mapinugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon, maantigong mutudlo. Ya og tudloan ra mo dili mao. Di gyud na kantigong mutudlo. Kinahanglan dili siya palahubog. Ug dili palaaway. Kung dili malumo makigdaiton kinahanglan dili siya naong og kwarta. Buti pasabot kaantigo siyang mogamit sa kwarta. Kinahanglan maayo siyang modumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinog tanog matinuhoron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili mantigong modumala sa iyang kaugalingong panimalay unsaon man niya pagdumala ang simbahan sa Dios. Ang dasig sa Dios mao ni kung naa mo sa simbahan nga ang nagdala nagbisyo ra, ang mga nagdala diha, ang nagwali, ang nag-press and worship, ang nag-lead ninyo, nag-Sunday school, nagdala og press and worship ba na diha, nag-lead og kanta, nagsigir nagbisyo, dura na tinaguan nga bisyo. Pangita mog simbahan nga tarong, pangita mog tigumanan nga seryoso, nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo samtang buhi pa ka. Kay pila ra gud taon ta katuig sa kalibutan. Pila ra gyud ta katuig sa kalibutan mga igsuon ko sa Ginoo. Ya dili ta kaantigong mubarog sa mga pagtuluan ni Ginoong Hesukristo. Gitudluan tagtarong sa Ginoo diha sa Biblia.
Nagsakripisyo ang mga lagad sa Ginoo nga nagsulat ana para ta makakat-on, para do na tay makat-onan sa ingon angayan tang mualagad sa Dios, angayan tang muawit sa Dios, angayan tang mudaig sa Ginoo. Kay giklaro sa Ginoo dihas Biblia nga di gyud niya dawaton ang hugaw nga halad. Ang atong kasing-kasing gilimpyuhan ni sa atong Ginoo, pinaagis mga pulong nga dapat atong nakatunan. Daghang kaayo mga tao ron nga nagsalig sa ilang kaluwasan, gisalig nila sa ilang simbahan. Pertigyo ng pagka ilara. Pertigyo ng ilara. Katapusan mga kaigsuonan, sa Hebreo kapitulo 13 versikulo 15. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimot sa Dios. Kanang word pagtinabangay, usa sa pinakamaayong itabang nimos tao, kanang tudluan nimog insakto. Ako wa ko'y ikatabang ninyo speaking about kwarta. Wa ko magtrabaho. Wa sad ko na ko'y trabaho sa nananuman kong carrots. Na ako'y gamay vulcanizing para amo ang panginhanglanon or sa amo ang pagpadagan sa bulhaton. Or pagpangandam alang sa mga buluhaton pa sa umalabot. Pero speaking about kwarta, wala ko piyali sa Ginoo para kung naay panginahanglan ang matag-usa mahitungod sa kwarta, moingon lang ko, sige, o di ay 10,000, di ay 20,000, wala na ihatag, wala na ipiyal sa Ginoo. Ang tinuod nga makatabang sa tao, kanang tudluan kag insakto. Kung gusto kang mutabang sa imong sigataw, tudlui siya sa tinuod nga pagtulunan. Ang simbahan or ang pastor o ang magwawali nga tinud-anay nga concern sa kinabuhi sa tao, isulti gyud niya ang pulong sa Ginoo. Itudlo gyud ang tinuod nga mensahe sa Dios. Kay ang tinuod nga mensahe og pagtulunan sa Dios mao nay tinuod nga makapabuhi sa tao. Mao bitaw ng atong programa mga kaigsuonan, ang pulong mo kinabuhi ko. Mao bitaw ni atong intro mga kaigsuonan. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong nimong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ikaw pasulay tungkuganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuas siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matagpulong sab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. O kining mao programa kiampingan gyud sa Dios. Gampingan ni nga dili ni siya madala og dili seryoso. Giampingan gyud ni. Ngano man kay giampingan tas Ginoo. Ikaw ug ako giampingan sa Ginoo. Ako mga igsuon, akong gipasalamatan ang Dios nga
sa akong kasing-kasing ako makit-an ang pagkaseryoso sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga seryoso tang mga lagad. Seryoso ta nga muhalan. Seryoso ta nga magpagamit sa Ginoo. Samtang may panahon pa. Pila ragod ta katuig sa kalibutan. Siguro after 20 years moingon na ang uban. Mahitabo na nang giingon ni Solomon nga lain na ang mubakos, lain na ang moalsa. Sa mga nag-edad og 60 karon after 20 years moabot na nag 80. Sa nag-edad og 70 para na. Pila ra gyud katuig ato ang kinabuhi sa kalibutan. Ato ning tarungon. Kung nagtrabaho ka, gamita ang imong trabaho nga maalagaran nimo ang Dios. Kung nanarbaho ka, gamita ang imong pagpanarbaho nga maalagaran nimo ang Dios. Kung nagnegosyo ka, gamita ang imong negosyo nga maalagaran nimo ang Dios. Kung doon na mo'y mga pangutana mga kaigsunan, ako di ko ron ka basa sa inyo hang mensahe kay ang akong cellphone gihulaman sa akong anak, akong monitor. Kari dili man ni monitor nako sa ato ang live kay sa Bible man nako ni. Ang akong cellphone usa sa cellphone to sa akong asawa. To gihulaman sa akong anak kay nagkuan sila kanang nag-assignment sila. Ya, ang inyong mensahe dili gyud nako mabasa kay kung ari ko mo lantaw sa ato ang monitor kanang gigamit yun nako sa live, dili ko kaapas tungod sa kadaghan ng miabot nga mensahe. Niabot na og 351 ka message. Muna nga ugma o gulay assignment mabasa na ko to. Pero no na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud kaayo nga inyo kong i-chat sa akong account Gideon Candelario. Nga ang profile FM Station 95.3 sa Negros og diri sa atong profile diri sa ato ang recording studio. Madawat yun ako ang inyong mensahe. Kung inyo kong i-chat, i-message sa ako ang account Gideon Candelario o kaha text sa ako ang number 0932-638-4134. Akong tinguha mga kaigsunan, akong ipaningkamutan mao ni. Sa panahon nga moatubang ko sa Ginoo, excited ko. Kanang kabalo manggod ko o kabalo pud ka, kabalo tang tanan sumala sa gisugilon sa Biblia. Ang mga magtutudlo mas higpit ang ilang hukom. Kay ang ilang gitudlo maoy gamiton sa paghukom sa unya moatubang sila sa Ginoo. Mao bitaw nang gidasig yun ang tanang mga magtutudlo. Nga kung nagtudlo ka, dapat gikinabuhi nimo before nimo gitudlo. Ya dili sad pwede nga ang mga pagtulunan dili ikinabuhi. Dapat yun ikinabuhi kay maunay dapat itudlo, kay maunay muhatag og kinabuhi sa tao. Akong advice mo ni, sa inyong simbahan, susiha nga seryoso gyud nang magwawali. Kung seryoso gani ng inyong mga magwawali sa inyong simbahan, higugmaan ninyo na pag-ayo. Kay wala ninyo na buhata sa ilaha, kundili gibuhat na ninyo
diha kang Kristo. Higugmaa, tahura, matud pas Biblia, pagsubmitar gyud pinaka-importante. Kay nangalagad na sila sa tinuod nga pagpangalagad. Naamag yun mo yung mga pastor diha. Kana inyong mga pastor, higugmaan na ninyo maayo. Kanus ninyo na matugkad nga nakakaton mo sa pagkigugma. Kanang nakadungog mo gwali nga nasakitan mo pero nagmapailubon gyapon mo. Kay ang wali nga nadunggan ninyo, nasabtan man ninyo nga gikas Biblia. Pero kung nagwali na nga wala nas Biblia, tinumo-tumo na. Ang giingon karon, gipahimuslan rata. Unsay giingon? Gipahimuslan asa to dapit? Ikaduhang Pedro, dapat ita malimot ani. Ikaduhang Pedro kapitulo 2 versikulo 3, sa ilang kahakog pahimuslan kamo sa mga mini nga mga magtutulo pinaagi sa pagsultig tinumo-tumo nga mga sugilanon. Walihan ramo ana og dili mao. Kung ang inyohang mga magwawali diha, kung ang inyong mga pastor nagwali nagdili mao, gipahimuslan ramo ana. Ang mahitabuan na di gyud mausab ang inyong kinabuhi, dili mapreparar atubangan sa Ginoo. Atong oras alas 10 naman mga kaigsuonan, kinahanglan akong mupahaway. Kinahanglan ako nga mupahaway, mutulog, kay ugma manikay-sikay na sad. Ug dili nato kalimtan ang pag-ampo uban sa pamilya. Family devotion, ang pag-ampo, ang buntag, ayaw kalimti ang pagpasalamat, ayaw kalimti ang pagpanugyan. Lord, giyahi ko. Lord, giyahi mi. I-bless, i-deklarar ang mga blessings sa imong anak. Ayaw na kalimti kay gitudlo na diri sa atong programa. Ikaw nga inahan, ikaw nga amahan, tagaig yung panahon ang imong anak. Ilihans ang imong anak, pandungi ang inyong anak, matagbuntag. I-deklarar ang pagkamaayo sa Dios, proteksyon sa Dios, panalangin sa Dios. Isa pa ninyo suguon, dong pagkabo, dong dahay paghugas, dili kay humagmata. Inyo dayong singkahan, panghugas, tugay kay mong mata. Klase na mo. Ayaw, dili na Kristohanon nga kinaiya. Ang tinuod nga Kristohanon nga amahan, inahan, pandungan ninyo ang inyong anak. I-bless ninyo inyong anak, matulog man sila or inyo nang silang gipukaw. Mas maayo imo silang gipukaw, nga ilahang makatunan ang imong nabatasan, kay ila po nang buhaton kung doon na sila'y mga anak. Pandungi sila. Matagbuntag, pandungi sila. Tugyan ang imong mga anak kato sa Dios. Nga pag inampuay ang banag asawa, ayaw kalimti ang pag-ampo diha sa imong pamilya. Pag-ampo sa Dios para sa imong pamilya. O ayaw kalimti pag-ampo sa Dios para sa tanang mga tao. Munang ang tanang pastor, taas kay na silang time pagpakigsultis Ginoo. Taas kay na sila og time pagpakigsultis Ginoo. Kay ang giampo ana sa Ginoo kamo nga mga sakop diha sa lawas ni Kristo. Muna niingon ang Biblia, higugma ang inyong pangulo, kay wala na sila'y tarong tulog, wala na sila'y tarong pahulay. Katong mga pangulo na seryoso, pero kutong pangulo nga nagpahimulos lang, tudluan ra mo anag dili mao. Tudluan ra mo anag mga tinumo-tumo nga mga istorya. Oras na mga igsuon sa akong pagpanamilit.
Manamilit nako og magampo ta, dili nato kalimtan ang pagpasalamat, pagdaig, pagpasidungog sa Ginoo. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga padayon kang nagtudlo kanamo. Nagsugilon kanamo sa angay namong buhaton aron kami makapahimuot kanimo, aron kami makapalipay kanimo. Imo kaming gitudloan karon nga kinahanglan kaming mobarog, nga dili kami magpataka og dawat nga mga mensahe, mga pagtulunan nga dili gikan kanimo. Imo usab kaming gitudloan sa mga ilhanan, sa mga mini nga mga magwawali, sa mga mini nga mga magtutudlo o mga propeta. Imo kaming gitabangan karon busa dawata ang among mga pagdaig, pagpasalamat sa imong pagpanalangin kanamo nga duna kami nakatunan aron kami mahimong takus kanunay sa pag-atubang kanimo. Sa among pagpamahulay, among itugyan diha kanimo among kinabuhi. Ang ako mga kaigsuonan uban ni kaming tanan. Panalipdi kami sa imong kahom ug ipadala o Dios ang imong gamhanang mga anghel ngadto sa tagsa-tagsa namo kaigsuon nga naa karon sa nagkalaing lugar, dapit og laing-laing mga kanasuran. Iblas Ginoo ang ilang pagpanarbaho, ilang pagnegosyo, uban ni sila kanunay. Imong ipiyal ngadto kanila ang imong panalangin. Labaw sa tanan ang tinuod nga mga mensahe nga maoy mohatod sa kinabuhi nga way katapusan sa matag tao. Iblas Ginoo ang matag usa. Among ishala diha kanimo ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, dungog himaya alang lamang kanimo man sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. God bless o good night sa tanan. Ugma sa gihapon mag padayon ta sa ato ang nakatunan nga mga mensahe diha sa Hebreo Kapitulo 13. Hebreo Kapitulo 13, versikulo 17 na. Sa gihapon, tahura ang mga pangulo. Matod pa dinhi, tumana ang ilang mga sugo, kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Ang tudni sa versikulo 25. O niya, human-ani, moadto na ta sa libro ni Santiago. God bless and good night. Kini si Pastor Gideon mo ingon, ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na